Mao di ay ni atong ultimate food trip full video sa nami na syudad ni Bacolod. Sugod sa ilang mga sikat na mga sabawan. Ay, kalami. Mga nagkalami ang karinderya kananan. Grabe ka solid, dol. Ako mga idol, mga comfort foods na diri. Ug syempre, the best chicken inasal in the Philippines. O amo ini ang akon nga negosyo nga lechon manok since in 1975-76 pa. Ah, grabe. Hasta subong. Ug ipanghambog ng mga seafoods diri. Liyo-liyo pa, oh. Maong tanawan ng video aron makita ninyo mga best pagkaunan na pwede niyo maadtuan. Sugod ta sa pinaka-iconic sabaw of all time, Jumbo Beef Kansi. Ay, kalami. Pinaka-pure ug authentic na soup number 5 nya buo pa jud. Hambal nila sir, pampagana man kuno sir. Amo ba nasuwayan na nimo? Nasuwayan ko pero si Banahon may naganahan. Overload ug bone marrow na batchoy. Bone marrow na sir. Ah, bone marrow. Wow, grabe. Makabungog na pata sabaw. Wow. Sus, kung sarap. Grabe, dakuan ako. Muro mo siya boxing gloves na hapit, oh. Maong tanawan ng video aron tultulan ta mo sa top ngilngig ng mga sabaw diri sa City of Smiles, Bacolod City. Welcome to Bacolod City, ang City of Smiles diri sa Negros Occidental. Known ni siya sa mga sugarcane plantations kamoy naghatag og tamis sa kinabuhi. O dili lang kani, Bacolod is also the home of kansi. Ilang version sa bulalo na may asim twist ug syempre ang pinakasikat na chicken inasal di pa kansi. Dili pagid ka makatilaw sa wide selection sa pagkaon, seafoods, lechon ug daghan pa. Aning food trip pa, mangita tag pinakalami ng mga pagkaon sugod sa ilang mga naglamian ng mga sabaw diri. Nya first stop ani, ato dayon-dayuhon ang ngilngig ug sikat na Bacolod style kansi. Namit gid ang kansi nimo? Manamit. Tuod? Manamit. Suyupon ang kinauyukan. Ay, kalami. Ug magpainit sa tangkugo sa uban pang mga lamian. Curious ko ani, ilang catfish. More sa gluto ng kinilaw. Maong tanawan ng video yan sa atong first food trip sa City of Smiles, Bacolod City. Naaraday ta diri sa Aaron's Kansi House sa Nara Avenue, Capital Shopping Center, Bacolod City. Dolo ra jud sila sa public market. Suy, classic ug nostalgic kayog ambience, pero mas gwapo sa motif na ay inyong presence. Idol, naata diri syempre sa kusina ni Aaron's Kansi House. Grabe ang action diri, no? Mao na una ang gibutaran niya, nana sila daan gipakuluan na baka. Kita nimo dagko kay ilang mga baka, dol. Tanawa sila bukog sa isa ka baka. Gyud dinana kadako jud ang iyates. Ang unod dito na unod na part naghiwa-hiwa si Busing, and syempre sa kilid naglimpyo batuan. Batuan, idol, mo na sila ilahang kanang murag prutas nila na pampaaslom, sikreto para maaslom ang ilang kansi. So diri sa ilang mga kaldero gipambutang per batch murag naanay luto, naanay padung lutoon pa ug nabukal-bukal pa. So karon na timingan nato ang isa kaldero na padung pa luto. So gibutangan niya sili espada, daghan kayong mga green spili espada. After ana ang atswete or food coloring pampagwapa sa itsura. Gibutangan dayon niya og mao na gyud ni ang batuan, ang sikreto pampaaslom sa inyong relasyon. Sunod lastly mo na gyud nato pampalasa. La Diyos ko, tanawa isa ka bungturan nga asin, mga secret na mga spices, pepper na siguro MSG gilunod na jud in town. Nanay ka solid ang timplada. Ang uban sikreto, ha. Excited ako wato na to maluto. Let's go sa dining area. Sir, good morning. Good morning. Sir, are you serious? Are you the owner of Aaron's Kansi? Yes, I'm the owner of Aaron's Kansi House. Oh my goodness, I was expecting that you're like a pure Filipino. But you are from what nationality, sir? I'm German. Oh. And so 25 years ago, coming first time to the Philippines, loved the country so much and never went home. Thank you for choosing Philippines, especially Bacolod. You're in a good place. Can you tell us about what you offer aside of this very delicious kansi? What else do you offer? Mostly called Toro Toro, about Okay. 15, 16 different kinds of food. More on Ilonggo Filipino dishes. Mostly Ilonggo. This is Yellow stuff. Yeah, this is alimosan, catfish, hito. Very big. Is that only This the is head? the head, the olo. Oh my. Tinola style, or in this
case, it's with the coconut, with So it's gata and the That's turmeric. right. Turmeric. Turmeric. Ah, okay. I And see. also in this area, people like sour and sweet. I agree. I agree. And this kansi, it's 500 peso. That's 500 pesos only. That's that size. The That's size. good. It usually comes with a big bone. It's a natural product. Sometimes it's bigger, sometimes it's smaller. You never know what you really Okay. get as a delivery, but it's important. There's marrow inside, Yes, I like that. and it's been long time cooked so that it's really tender, that you don't have the feeling you're eating. It has to be slow cooked, long time cooked, 4 or 5 hours in the caldero. And it's also good for 3 persons. Ah, that's enough. That's It's good enough, and it comes with unlimited sabaw. unlimited sabaw. I like it. I like it. How much is this, sir? This one is, it depends on the size. This is the Okay. Olo, 220 Ah, peso. that's solid. We are open 7 days a week, Monday to Sunday, every day open 6 o'clock and closing at 9 o'clock in the evening. Then one last question, sir. Is Hansi also makes you feel young and handsome like what you are right now? This one makes you strong, handsome, and Oh. if you're having a bad time, coming here to eat. to eat and get some power. Happy medicine. Yeah, it is. It is. I can see that you're handsome. So I will try that. I'm so excited to become a handsome. Hello. Oh well, you are. Thank you so much, sir. Nanas akong matubangan ang idol, the most iconic na sabaw-sabaw diri sa Bacolod, ang kansi. Sus, Diyos ko, naanagyot tanawa. Grabe ka nindot, grabe ka idol. Ito, hydrate nato na siya para mas mulami. Anyway, sugdan nato aning ilang catfish. Curious ko ani. So, mao ni ang unod oh. Ang gata unod niya. Isa sa akong ganahan sa mga catfish kay lahi ang yang lasa, yang aroma sa yang fish. Boy, dumi siya boy. Ay, ganahan ko. Exact yun na ma-describe na ko ano yung lasa. More sa gluto nga kinilaw. Kana dito ko ikaingon. Ang aslom-aslom na dito, ang gata. Kana dito kinilaw nga gata, maugod ang iyang lasa. Inana ang engagement, pero luto lang siya. Kay tungod, you know, dili siya grabe ka, aslom tungod siya suka, pero dili. Luto siya nga more siya duol-duol na hapit sa inon-unan, pero damang gyapon nimo ang sweet cruisy nga lasa. Boy, lami ni ba yun? Kana iyang panit, lami kayo, kamuro siya creamy nga taba. Bay, lami ni ba yun? Kumari mo kayo Bacolod, a must try nila ako na dish. Dapat kani ma-highlight po. Hindi rin akan siyang highlight, ano kani po dapat? Solid na dish. Thumbs up, 10 out of 10. Mao na gini ang kansi. Ato ng sugdan. Bone marrow bay. Diri, inaadri ang jiggling nga taba bay, tanawa. Uy, tabang. Oh, bay, tanawa. Oh. Oh, anak. Nanganak, gikan diri. Achuya. Urut pa dyan ng ilaw, may. Ay, kalami. Di pa dyan siya lang musip. Layo na dyan ang engagement mo sa kansi. Yung aslom, pawas, bidli. Sa tila, wala magkita sa highway, no? Pero, kung ganahan, ba, kasi pagkaon, hot doon, ba, doon ako. Ang kansi, ba, mura siya bulalo, pero aslom. Kung na siya iyang distinct flavor, ang saltiness niya, ang natural lip balm na ito, kayang sabaw, perting saha. Malapot pa dyan. Inana ang effects sa batuan. Di siya yung na pare sa sampalok, kaya sa palok naman siya iyang distinct taste ng fruity flavor. Kani siya, nagya po siya pagka-fruity flavor, pero kahit yun na natog na sila difference siya, pero pareherag aslum. Sunod ang ilang unod ay. Ano yung unod? Grabe ka umok! Isa sa dagono silang pambato, dapat makansi ka. So sawan jud, uy patis. Kailangan na jud patis. So kani butang na tog patis kay lami daw kuno ipares og patis bay. Lami jud. One of the best soup experience in the Philippines. Na there sa Bacolod, ilang kansi. Must try. May humok, lahi na flavor ng experience. Ngay factor good ang local na mga ingredients nato diha. So, kung mari mong Bacolod, suway good ang Aaron's Kansi House. Kani ang ilahang German smoked meat nga murag lechon kawali. Cheers, sana tapos naglain po trip. Ay, kalamo eh. Ito man niya, mura mag-bacon. Nga, bacon kawali.
Dol, kung ganahan ka mo init, imo entero gabi kaning video kay para sa imo. Kay mukhaon ta og grabe na nakatakam na soup number 5 sikat diri sa Bacolod City na makaingon jud kag authentic jud kaayo. Ipakita nako sa inyo. Mong tan-aw aning video ha kay together mukhaon ta aning sikat na Bat and Balls diri sa Bacolod City, City of Smiles. Maka-smile ka kung makita kag authentic ug buo na soup number 5. Kung pa-authentic kay lang na soup number 5 atong storyaan, amo naman siguro ni ang champion man. Hambal nila sir, pampagana man kuno sir. Amo ba nasuwayan na nimo? Nasuwayan ko pero si Balahon may naganahan. Kay Diyos ko, ari ra ka makita og lansyaw na buo. Bat and Balls na wala pa jud gikat. Diyos ko, masuya ta. Dali man kag tanan party kompleto, gikan sa itlog, liog ug ulo. Mong tanaw aning video para matutulan ta mo sa pinaka-authentic na soup number 5 sa buong mundo. Wow, grabe bay. Bat and Balls gina siya, Diyos ko. Party sa sabaw manggid sir, may ara kami nilaga. May ara man kami na mga kasudlan like bindonggo, Okay. ng perpilya, Bat and Balls amo gina mo specialty. Bat and Balls? Oo sir, amo na ang soup So? number 5. Do may ara kami whole na siya sir, nga 400. Bali Okay. may cut man kami nga pang masa, tag 100 Tag lang na siya sir. 100. Oo So, ang sir. whole is makita nimo buo. Bilog gina siya Ay, nga ara ganahan na ko, da ana. ang ano habaka sir private part. Salamat kaayo. So, mangutan ko ba, o, pampaunsa man ang soup number 5. Hambal nila sir, pampagana man kuno sir. Amo ba nasuwayan na nimo? Nasuwayan ko pero si Balahon may naganahan. Naradeta diri sa Show Sam's Food House diri sa Magdalene Street, Bacolod City. Suy og home feels kayo vibes diri. Literal, nakasasulod sa residential. Narapod sila kalingkuran aron mas ma-feel nimo ang init ng iyong katawan. Anong oras mo mag-abli di? Kung weekdays sir, 10 to 7. Sa Sabado, 10 to 7. Kung Sunday, 10 to 5. So, everyday gid mo yung abli. Ara sir, oo Sige. sir. Wow! Oh, grabe ako ani. Uy, ano na baka? Oo sir, laman ng baka. Dol, nagidiri sa tubangan ang authentic na Bat and Balls na perting dakua. First time kumakaon og buo na Bat and Balls na wala pa jud gikat. Diyos ko, masuya ta. Kani is 400 pesos. Good for 3 to 4 person siguro ni. So napay mga unod sa ubos niya sa iyang sabaw. Mura siya intestine pero dili na siya intestine ha. Mao na siya ang authentic na agianan sa ihi. Mao na ang duha ka itlog o ta para makaanak na siya amo na gid ni na natog limonsito kay mas lami daw kuno na siya kung naay sili. Dol, before din na makaon na ni, make sure na ako na natay live 3R. Mao ni mo hatag og detoxification og aid sa imong digestion sa imong katiyanan, molimpyo sa imong mga internal organs sa imong digestive system, and of course kung tungod ani 2 to 3 times kung mag-poop sa adlaw ginaalagaan gyud niya ang ako ang digestive system. So, before ka makaon og mga inani, Diyos ko, make sure na mag-live 3R jud ka. Muro pa dyan siya lemon. Ato na sugdan. Sugod ta sa ilang itlog bay. Tilaw na to bay ha. Grabe ka weird. Pero mura kang kaon gapon og itlog nga boiled egg. Nga humok kayo ang iyang kuan. Na simple ray ang aromatics. Uy, lami ang sabaw. Grabe ka potent. Ay, potent kayong sabaw. Yang iyang lasa is naipagkabit gingery gamay. Pure beef goodness yun siya. Grabe niya ka-rich. Dato kayo ni siya kay asindero ni nga soup number 5. Rich in beef goodness. Tirahan na to ni be. Nay. Grabe yung saom na to ni pagkaon be. Kanin tumoy-tumoy atong kaon no. Grabe ka fatty. Fatty, gelatinous. Chunky pa siya gamay. Beefy gid kay siya. Ang aromatics niya dagdag jud lasa. So kung mo bahaton, sausaw gini siya og patis para mas lami. Tawa ang patis good kina oily na. Mabata man ta sa muta ni. Grabe ni ka-rich in collagen. At least nakasuway ta og pure, authentic na kuan nga Bat and Balls nga wala gikat. Kani gikat ni siya nga version. Naa dire ang balls, naa dire ang kuan. May tabo. Butangan na to siya sili. So kumpletoho na to og kaon. Na siya tulo ka sili, na siya balls and bat and chili. And syempre, cheers. Like level mo siya na sili ug kan.
Kasawan, ma-appreciate niyo mo. Solid daw ko ni with chili garlic sauce. Ano ba? Ay, grabe bay. Chili garlic sauce. 5 kag chili garlic sauce. Ubaloon sa ilasa kaani, no? Ay ba, jami? Dahil ang experience basta na chili garlic sauce, ano yun? Dol, mas try ng chili garlic sauce nila. Mas recommended, mas malasa, mas garlicky, mas spicy. Pawa sa bidli o sa umay. Ngunang uban, ngunang buhaton, ila isagol sa sabaw. Makasabot ko kay aside sa beefier kayo sa glasa, add-on flavor enhancement gining patis o ang chili garlic sauce. Ay, importante na effect unya gabi eh. Nani na food trip, gabi ka solid. Idol, isa sa mga pinaka-solid na food tripan ni diri sa Bacolod ning Siosams. Kung aray mo mo Bacolod, turista mo or taga Dimo, makadtumudi kay namit ginang experience para mainit ka niya gabi ba. Ano to putiglaan na food trip? Dol, next stop sa atong ultimate Sabaw food trip adto na tong isa sa mga sikat nga authentic Bacolod style batchoyan. Mong tanawan ning video kay ako ipakita gid sa inyo ha ang journey sa pagmukaon og authentic batchoy diri sa City of Smiles, Bacolod City. Dol, so nata diri dapit ani nga street, I think Quadra Street, Bacolod City. So naa diri ang Robson Enterprises o White Box. Naa po diri ang Pure Gold Centroplex, naa dan Centroplex. So kani nga street, makita nimo diri naa diri si Shin's Batchoy House since 1980. So legendary kay na siya, niya super Batchoy House gina siya. Same ra na sila. So ano mo niya sa sulod? Ato na to. Bali, may ara kami sir, ordinary with egg, ordinary utok. Oo. May special mga kami sir, special with egg, kag special utok. Kag may ara kami mas ano pa gid sir, super. Super? So, anong meron sa super? Anong mga Ang sa super sir, meron atay, tungol, ng egg, kag utok, kag may chicharon. Anong utok? Bone marrow. Bone marrow? Yes. Bone marrow siya. Uyok parang ano sa bone. Grabe ka overly. Gusto na tagpila. Kag ano sir, ang amon ordinary sir is 97. 97. Ang with egg namon ordinary 107. Oo. Ang ordinary utok namon 112. Ang special namon 123. Ang super namon sir is 147. Kompleto na siya sir. May egg na siya grabe. utok. Ang amon nga batchoy, may ara kami pair nga iya pandesyosa. Parang pandesal? Ang pandesyosa amon na siyang amon nga ginapara sa amon nga batchoy. Ano yun? Like i-dip? Dip siya? Yes, sir. Grabe, no? Sige, try ko. Order ko ng super special. Salamat, gid me. Natagaan sa chance na musulod. Pakita na ko sa inyo, giunsa ni siya pag himo. Magsugod ni siya sa noodles na Mickey. Sa egg noodles ni siya. Pag human niya prepare og egg noodles. So, grabe, kadakuan niya egg noodles. So, tapos ibutang sa bowl. Pagkatapos ani, ibutangan tayo ng beef. Siyempre, ibutangan tayo niya atay. Daghan kayo pork, atay or liver. Tapos, butangan tayo og, siyempre, roasted garlic. Pagkatapos ng roasted garlic, siyempre, pampakulay, pampakolor ang iyahang green onions. After ng green onions, wow, grabe, chicharon. Next is naadiri ang nagbukal-bukal na sabaw. Grabe. So, kani utok? Utok. May bone marrow? Bone marrow na sir. Bone marrow. With chicharon. Grabe. With egg. Oo, with egg. Oh my. Grabe ka overload, dol. Wow, grabe. Authentic Bacolod style batchoy. Amo na ni. Okay sir. Thank you. So excited na ko kauno na ilang special batchoy. Salamat kayo sa Dol, first time na itong kaon o authentic na batchoy diri sa Bacolod. Inaamda sa Bacolod. Of course, sa ato ng gitsugdan, hanindot free sabaw. Ug naa siya aning pan. Grabe. Ato rin butang sa butter. Karon kay ato i-dip diri. Pwede din ha. Karon pa kuda. Sus, grabe ka overload ani bay. Naambon maro, Diyos ko, ang chicharon. Abunda sa bone marrow ha. Overload batchoy. Cheers, be. Lahi era. Grabe ang experience ba? Grabe. Kapati, ka-beefy, kalasa. Kami ilang sabaw. Imang kag na ang pork, na ang oiliness, na ang beef ng lasa. Tamis-tamis po siyang style. Karon, patag egg be. Idol is, ang style ani is mag-dip ka. Kuha na tong egg, kuha na tong chicharon, ang bone marrow. Grabe ka idol nga palaman. Na purpose para ma-absorb kailawom ang lasa o lami. Dol,
Maski init ang panahon, wa ko'y pakialam kung magbatsoy ka kay siguro mga tao dito mga region kung sa iyang special nga lasa. Na siya yung region nga nang itawag siya super batsoy house. Kay super jud siya ka solid, idol, sangkap. Pero ikaw na lang makuyawan sa mga sangkap pero panaysa naman. Pero mag-importante mo ganyan na always pagkaon. Kung kaon gani kag pagkaon, always remember to smile again always. Kay grasya na sa Ginoo gyatag. Isa pod sa reason, ikaw mga kaon ng gingunaning uban taon maglisod og kaon. So ikaw magpasalamat jud ka kay maka-afford pa ka. So na dapat smile gid ta. Chuy kay na batsoy dol, isa ka blockbuster ng batsoy, grabing flavors. Nakaingon lang jud ko tamis-tamis ang lang style dire. Ilang batsoy. Dili siya like ma-aroma ng mga ginger or something. Naa siya sa sweetness nga side, oily nga side, beefy, ug wa gid tipid sa lamas. Obvious kayo. Hay, isa sa mga pinaka-solid na batsoy andiri sa Philippines. Mo to dol, try na pud nato ang lain na sabaw. Let's go. Nanapod tayo na discover na sikat og makadani na pata sabaw makawa sa imong hangover. I think mura na siya balbakwa na style sa tuwa. Nilang sabaw is, you know, the typical Bacolod style sabaw. Ug nag-iisa ra jud ni sila diri maong ni ari jud ko kay di ko palkansi. Wow! Diyos ko, sarap. Grabe, dako ano. Mura mo siya boxing gloves na hapit, oh. Tiri. Mga specialty namon, native chicken at saka broiler at saka pata. Native chicken ay nasal. Inasal po. Ano yun, pata? Ito naman, Amo ni? pata. Ang specialty namin, Ano? pata. Oh, Opo. grabe, dul. Kasing lambot. Masasarap yun. So, paano siya parang sabaw? Sabaw po. Ano siya sabaw? Ano Oh. siya, kansi? O No, pata lang. pata lang tawag? Oo. Grabe, eh. So, tanan, ano ni baboy? Beef po. Ay, baka. Baka wala Ah, baka ni. So, lahat ni mga pata, kanitanan. Ay, ito Oh, so, po yung ani? sabaw yan, ang labmas Ah, okay. So, anong style, anong mga sangkap ng sabaw, te? ng batuan, tsaka langka. Ah, so Tsaka, parang KBL style Opo. na kansi, parang ganun. Grabe no, mabatuan talaga dito sa ano no, sa subong sa ay Swan. di sa ano no. Manukan. So basically ito palito na ako, tas sabaw lang, tas Lagyan tapos ng- na. Tagpila, pila mo? 250. 250 pesos? Opo. Ay okay ah, tapos dako kayo ah. Malaki. Grabe, murag ka mura mi nagbaligyag ani. Nakita Kami lang ko. po, sir. Ah, grabe ka sulit. Ang inasal mo ng native is native lechon manok. Native. Ay, native manok. Yeah. Tagpila? 170. Ah, okay, native. Okay. Sige, te. Excited ko anong pata, te. Paluto ko isa. Nara-date diri sa Twilight, diri sa Manukan Country, sa SM City, Bacolod, Bacolod City. Since under renovation pa man ang Manukan, mong ari sila diri na pwesto temporary. Dol ra jud ni sila sa entrance man, ug naa ra jud kalingkuran. O, ang style na nila, Dol, syempre kani mga nagbaha, mga bungtod, mga pata, is ila na yung kuhaon. Butang nila sa kani nga bowl, nga dako kayo, Diyos ko, murag good for pila ka person. Tapos, ani ilang sabaw nga, grabe ka humot, Dol, na ay sagol ng mga batuan, na ay mga nangka, uban ng mga aromatics and spices na makablow sa imong mind. Sa inikuha nila sa sabaw, butang nila sa baka, tawa sulod ng, grabe, baka ka dako, jigul pa, pero klaro jud kung mo perting humuka ba. Ang sunod ani ang sabaw, grabe mo ni paligo sa mga baka aron mas muhumot, aron mas mulami mo na liguan jud nimo hugasan. Sunod ana is more sabaw. So mao na excited na ko naong palandaan, mga oras ta kay gutom na. Let's go. Ate, amo na ni. Grabe Ito yan. na po Meet na yung tita pata na ti. namin. Okay. So wala na di na lang ako ipakat kay ganahan ko dili kat. Okay. So ate, anong oras mo mga abli diri? Mga 9 morning hanggang 10 o'clock ng gabi. Every day? Okay. Opo. Grabe. Excited na ko te. Ako na. Okay. Thank you, te. Grabe, idol, oy. Solid, dol. Tabang. Grabe. Dol, maano gini ang ultimate pata. Wala na akong ipahiwa, kaya mao na akong ganahan style, dili iwaon, kay para makita doon mo buo ba. Sus, mao na gini, Dol. Mura gyud siya balbakwa style, pero dili siya lapot. Then, na siya pagkasinigang na humot. Eh, syempre, kabaw, nakabatuan ba yun ilang style dire. Una na, tilaw na to ilang sabaw, be. Kansi gyud siya nga style. Papareha gyud siya sa kansi. Asim, pero na siya distinct taste. Na siya pagkatamis-tamis nga fruity nga flavor. Siguro gikan na siya sinangka. Grabe dako ano, murag mo siya boxing gloves na hapit oh. Di ba? Diyos ko, tilaw na to. Murag ang kaning nga part is I think sa tiil padung sa iyahang po.
Anakuan niya wala siya flavor bitin sa wala dili siya nuot sa tambok ug sa unod. Ito nga wa man siya gikat. I think mao ni reason pod nga nung ilang ipakat kay para apil ang soup nimong tilaw, ma-appreciate nimong flavor. Pero kung buo, di nimo siya kayo ma-appreciate wa siya lasa kayo. Tanan na to sa line part be. Depende sa area. Kahit na part ko na ingit lamit do. Ikat na lang nato siya, tanatog sabaw. Lagi, dapat yun siya ipakat nimo para ma-appreciate mo lasa. Sa yung sabaw. Highlight yun niya ang sabaw, ang idea, ang palta, visually. Meron ka nakaon ng sinigang na pagka-fruity gamay, nagabi ka beefy niya. Solid ni na idea, solid na food trip, nakabusog ka sa mata, sa itsura, o syempre sa lasa. Make sure na kay kuyog ha, para mas manami ang inyong panag-upod sa usag-usa. Try na po nato next topic kung lami ba po. Let's go! Siyempre, mutilaw sila mga local legend favorites na mga kakanin o uban mga snacks. Nag-start sang puto since 1922. Ay, namit ba lang, ha? Umutry silang mga hidden gem o pa kayo na ilan ni sikat social media ng mga karinderya. Grabe ka solid, dol. Ako mga idol, mga comfort foods na diri. O, lastly, mutilaw ta sa ilang mga ultimate seafood experience. Oh, look at that. Ay, grabe, bay. Napa, nabuwa-buwa pang baba. 12 na katalaba, grabe. O atong suwayan ba yung kumalipay ba kita o mag-smile ba kita after na itong kaon o mga lamian? Wow, grabe! Gusto yan ng mga estudyante dito, sir, yung sabaw na sabaw yung sauce. Diri sa City of Smiles sa Bacolod City. Mao ni literal na legendary putuhan sa Bacolod no, na over 100 years na nanghatag kalami-kalipay sa mga Ilonggo. Nag-start sang puto since 1922. So panahon pa sa imong lola. Oo. Nga isa sa mga kipanghambog na lamian di ari. Grabe, madadago ni mong humot at sa imong hotel. Ay, namit ba lang, ha? Dili makagsigi sila kahutdan. Kung kailangan jud nimo magpa-reserve daan, sila cheese, plain, and pandan, ug aning ilang ubi na naong palang daan pagkalamian. Samot parisan og creamy na Ilonggo dinuguan. Grabe ka creamy. Lami ay Paris, uy. Kung tanawan ning video ya, tultulan tamo asa ning dapita. Uy, hi, Nay. Hello, good morning. Good morning, Simo. Welcome. Nay, nag-order na ko sa imo o ng puto na abot na. Oh, okay. Aw, amo ni. Okay. Wow. Uy, kanami ani tanaw, Nay. Nami gid. So, tanan varieties ng puto na di. Oo. May Okay. cheese, ubi, pandan, at saka yung original namin na plain. Ah, grabe ka, idol. Thank you for accepting my order. Ang lola ko, among nag-start sang puto since 1922. Grabe, no? So, ang recipe, until now, Until now, naagyapon. copy gyapon. So, wala na mo giusab. Wala namin gi-revise o gi-change ang pag-process. Na damo man naghambal sa ako na mga isa ni sa mga delicacy sa Oo. Bacolod. Nanay ta diri sa legendary Nepomucenos, Manapla Puto, diri sa number 22 Santa Ana Street, Barangay 30, Bacolod City. Dula sila sa G. Lopez High na Elementary School. Take out ra jud ni sila pero ay kaguol. Kay nay lamian na kananan kilid nila mga idol. Anong oras ka mo mag-abli di? Magsarado? 7:30, open na kami, available ng puto. But sometimes, may nag-order na kung pwede kunin sa mga about 7 a.m. Early? Early. Than Ako 6:30 ako niabot eh. Mag-close kami, wala kami exact time. Kay, Depende. Depende sa mga orders kinukuha. Oo. Pero everyday mo din, Nay. Oh, everyday. Dol, naana diri sa atong tubangan. Ang legendary puto taon diri sa Bacolod. Grabe ka, idol, eh. Siyempre, di man ta kay dine-in dito. Nakataon lang yun taon sa kilid niya na karinderya na maligya og dinuguan. So, iharap po relative. Grabe ka, idol, no? Kay kabalo ba mo nga diri sa Bacolod, lami kay Paris, ang puto nga classic or kaning puto plain sa ilang lamian na dinuguan silang namit na dinuguan. So atong sugdan, ari ta sa plain, dol. Manila plain, ano simple rin gid. Sa ato pa sa Cebu, more siya puto rin yapon. Ang nakanindot niya puto, grabe ka humot. Niya, grabe niya ka moist kay siya. Oh, good. Oh, di ba? Bay, lahi po to. Extremely moist sa tanan.
Any part sa ilawom, grabe ka moist, grabe ka fluffy. Ano man gud unsa ka fluffy? Tanong mo balik sa bao. Di pag siya kaayo tamis, mo na kanindot. Next na pod kani yang buko, kani yang pandan. Na siya pandan na. So makita nimo na siya cheese, na siya similar sa plain niya. I think na siya pandan nga flavor o gamay nga coloring. Ay, labi ko eh. Na-factor ang cheese dol. Mas bet na ko na cheese. Dol, mao ni akong ganahan. Ganahan ba yung ube, mga flavors. Kung hao na to. Nasa ilubigid. I bet na ko ni. Lasang ube. Yeah, naa ditong coconut na flavors. Siyempre, ang nakanindot yung isa tamis dol. Siyempre, naa sila cheese. Ano mo ilang cheese. Baliw na to Makita na ko sa inyo. Mo niya. Ano baga-baga siya. So yun yang naong same ra gid sila purma sa uban. Yang humot pagid siya. Grabe madadagi nimong humot hantod sa imong hotel. Cheers. Ay namit ba lang ho? Grabe ka cheesy. Ya syempre, damag gid mo ang cheese na flavor. Again dol, nagdagdaog fluffiness, smokiness, aroma, humot. Definitely one of the best puto na tilawan nato dito sa Pilipinas. Nga sa Bacolod. Dol, ang atong buhaton, isagol nato ang classic na puto sa ilang dinuguan sa silingan. So dip nato dire para matilawan nato. Init pa jud kayo ang dinuguan nila dol. Yan nakanindot dinuguan diri, grabe ka creamy. Yan 70 pesos ni siya, may nakanindot. Ay kani palang daan sold na mo pamahaw bay. Lami ay pares oy. Lami as dinuguan nila eh. Tamis, grabe ka creamy, walay langsi. Ay, lami as dinuguan eh. There's Bacolod, lami ila dinuguan, ilang version. Lami, dili siya tamis, di siya aslom. Grabe pag siya ka creamy niya, wala jud langsi. Nya humok kay o mga meat bitaw. For always the best, more tag mag-asawa ang dinuguan ng puto. Dol, natay kuha nga masi nila eh. Ako na lang sa nitilawon, ay maskubado, sesame seeds o kani coconut. Ay, kalami. Dol mo nito, solid din na food trip. Definitely, isa sa mga pinaka-solid na food tripan kaya ilang legendary putuhan. Kung maaari magay mong Bacolod, ang must try. Pwede pa lang nato ni dalon sa Cebu. Mahatag nato, pwede pa lang yun. Ana to putaglain lami, ana food trip diri sa Bacolod. Aning food tripa nata sa usa ka solid na karinderiya. Mga lemian perting daghana. Grabe ka solid dol. Ako mga idol, mga comfort foods na diri. Kay diri medyo na ako natilawan isa sa kinalamian na kan-anan. Ako mas makita ko ginani ba. Kay naan jud ako na paliton jud ako ba. Nga nag-offer og kinilaw na lamian. First time nakatilaw ta og kinilaw from Bacolod. Iconic KBL or Kadyus Baboy lang ka. Sarap pa. Parang gusto ko yan 5-star level na goats too. Daghan siya, good for 2 to 3 persons ang hindi siya. Daghan pa. Ang tanaw aning video. Ay tutulan ta mo asa mo mas mo kontento. Naday ta diri sa Nelson and Dudes Kandingan sa Block 11 Lot 33 BS Aquino Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. At sa isa daghan namit diri sus pagkatsuy og nami kayog ambience makadani. Hello nay, may aga. May aga man. Aga nay. Nay, ano mga tinda ni mo di? Damo man eh. Lutong bahay ang luto namin. Malutong bahay, so mga Ilonggo dishes. May ano mga klaseng lutong bahay ni mo? May seafoods, may baboy. Ano sabaw? Tiot. Hello? Til baboy na may munggo kag langka. Namit nay, ako nay order ko ana usa nay tagpila man na. 100. 100 pesos. Sige nay, pinakadako ako nay. Thank you nay. Kana namit na nay. Kumot pagit. Nang kinilaw nga tangigi. Nagpilay mo kinilaw? 95. 95. Sige nay, usa ako nay. Ang amon nga specialty, Oo. estopado nga kanding. Kani estopado? Oo, Look, kanding. kani kaldereta. Oo. Oh, solid. So doon ay paklay man kami. Sige, kuha ni estopado nay. Namit ni Pila man ni nay? 220. Sige Isang nay. set. Kanamit ani. Oy, Tinula isda. tinula isda. Inid. Uy, namit anong klase isda ni? Inid ta, Init lapu-lapu. na isda, lapu-lapu. Nay, so anong oras mo mag-abli day? Alas Sa 6 ang umaga kag Sa agad, sa hapon, 2:30. 2:30. Tuesday to Saturday. Tuesday to Saturday. Okay, Nay. Salamat kayo, namit kayo. Nagpahiwatig na ang ambulance na mag-diet na ko subong.
May ambulance na po na miski asa, ganyan ambulance ba? Basta mo palit ko, palit di ko ginani oh. Kasi ginani ako palito, na di ambulance mo agi. Dol, atong next Carinderia food trip diri, grabe ka solid dol. Isa ni sa mga pinaka-idol na nakita ko ng Carinderia ever sa akong mga travel. Aside sa daghan kay siyag varieties, grabe makita mo gini mo no. Akong mga idol, mga comfort foods na diri. Siyempre matilawan jud ako ilang isa specialty, ilang kanding na estofado. Ug siyempre nag-order og tahong nila dol. Nakuha na gid siya. Nakuha na ang shells. Diretso na ditong sibuya. Uy, kalami. Kalami. Unique niya siya, di siya basta-basta na pareha na ito normal nga adobong tahong dili. Lahi siya bay, refreshing siya kauna. Solid niya, kalas ni rice. Dol, mo na sa nilang kanding dol. Estofado na kanding. Ilaw na to ha. Dagan siya unod. In fairness, dagan siya good for 2 to 3 persons na gini siya. Cheers. 5-star hotel type nga pagkauna. Muna siya inana gid siya. Muna siya pang catering na quality. Grabe na kalami. Chay burik ayo, ang tomato aroma, ang black beans na lasa, ug uban mga aromatics. Isa lang jud ako kaingon ani basta mga napansin ako mukaon ko diri sa Bacolod mga pagkaon. Dili wa jud nagtipid og lamas. Mao na jud ni. Akong idol. Sus paita yun naman. Kahinaan jud ako mas makita ko ginani ba. Kahinaan jud ako na paliton jud na ako ba. Or nakanindot ani experience lahi ni ha. Ini para sa to sa uban. Lahi ang experience eh. Ay kalami ba. Nagyapon siya pagka-aslom mura siya kansi. Gisagulan di gyapon siya batuan. Grabe ang nilatan nila ni batuan. Nila siya lahi nga flavor experience gikan siguro sa nangka. Curious ka na yung nangka be. Ang nangka kay mura siya baboy na sad lasa. Ngay pagka nangka. Imagine kung mukaon kag nangka nga kaya bitong gata nga nangka inana na masabaw nga nailasa nga pagka nilagang baboy inana iyang lasa na aslumon kani. Mao na gini ang natong last main course for today. Ang kilawin. Sabaw ba mo? Particular ba jud kay kung kinilaw ha di ko piliun jud ko kinilaw na makasaway jud ko kung di ko ganahan sa kinilaw. So far pinakalami na kinilaw na kakilawan na aras Cagayan tungod sa ilahang tabon-tabon ug katong ilahang suwa mo toy nakadalami kaning Bacolod sa kailasa nila tayo na to. Tangigi pa jud ni. Dul grabe ang lasa sa iyang kinilaw. Iman ina lang jud dili overpowering sa sibuyas, overpowering sa mga flavor sa klase-klaseng gipangsagoy gikan sa gata, sa luya, sa sili ug unsa pang ilang gipangsagol diha. Good job. Ug walay lang si sa isda. Mura gyapon kag I think gibutangan jud niya gata or di ko sure mayonnaise. Power kay ba dito sa luod. Mukaon kag mga bigli na pagkaon. Lami Paris sa kinilaw. Kung magdugay man ganing Bacolod, hapita gini Carinderia ha. Promise. Sinis mga pinahanindot na Carinderia ako na tryan. Siyempre kung turista ka, ganahan ka mo travel, highly suggest kontak ka ni si Bacolod Food Hunters. Kaning naa dire. Kontak ka ni siya, promise di gid ka magmaay kung nasa kanya dalon. Kay puro jud mga maayog makalipay. Literal gini the city of smiles. Kay maka-smile jud ka inighuman kada food spot na mo tuon or uban ng mga spots. Kontakan ni siya palihog. Mao na siya kung guarantee. Isa rin sa mga pinaka best Carinderia ako na tilawan. Way bakak jud. Hanap po taglain ng hunani. Excited pa ko for more Bacolod food adventure. Let's go. Jogging tata. Dol, next stop sa tong food trip na ata diri sa RNC Spare Ribs and Burger House. Mao ni ang legendary nga snack house or pagkaunan sa syempre eskwelahan diri sa Lasal. Mga taga Lasalians from the past few years ari gid sila magkaunan usahay. Ug isa na sila mga go-to spots kung gutomon sila after mag-cramming sa school. Ilang mga first date, first breakup, na din nahitabo. Ako ta mo pakit-on unsay gina-offer nila labi na to ilang famous na sisig o katong ilang murag rib. Tara, let's go. Tanaw na to ang action.
Grabe jud tulo laway na ko diring dapita. Mao daw ni isa sa mga pinaka-memorable na kananan after or before ka muskwela. Wow! Gravy? Oh, sulit ba eh. Laliman kag 30 years na sila halos naghatag og kabusog kalipay kaon sa mga estudyante og dayo mula noon hanggang ngayon. Nya atong kaonon sikat nila na sisig. Wow, grabe. Gusto yan ng mga estudyante dito, sir, yung Oh sabaw my. na sabaw yung sauce. Spare ribs. Spare ribs with Yes. spare rib sauce. Grabe ka humot. Uy. Pambato na burger. Mong tanaw aning video sa wala og nakatuod sa isa sa mga pinakasikat na lunch spot sa Bacolod. Ano Ito, na? yung niluluto ko is sisig. Kailan mo kung katuig din? 29 years. 29 years? Oo. Wow, ano ito eh? Wow! Gravy? Spare rib sauce na siya, sir. Ang Spare yung gravy, rib ayun sauce. pa. Oh, sulit ba eh? Mamaya, lagyan natin ng gravy. Ito muna. Tapos, Diyan. oh my. Wow. Ito yung gravy, sir. Ah. Grabe ka humot. Uy! Ano mo na Lagay gravy? natin sa rice mo. Mapapa-extra rice Wow! ka talaga. Another sauce na naman plus the Yes. gravy. First time ko kita gravy grill. Ipan grill. Ah, wow, grabe. Gusto yan ng mga estudyante dito, sir, yung Oh sabaw na my. sabaw yung sauce. Naman po yung Ito spare naman. ribs. Spare ribs with Yes. spare rib sauce. Yes, sir. Grabe ka humot. Uy, Amoy butangan pa pa lang. ito gravy. Amoy pa lang, sir. Amoy pa lang. Nandito lang kami sa harap ng Gate 5, Wow. Lasal. Kaya punta na kayo dito at saka kumain. Wow, grabe. Naday ta diri sa RNC Spare Ribs and Burger House diri sa CL Montelebano Avenue, Barangay Villamonte, Capitol Heights Subdivision, Bacolod City. At bangar dun sila sa St. Lasal University. Naray kalingkuran, pagka-classic, mga kaagi nimo sa estudyante, imo dun may numduman, imong crush. Ate, unsay oras mo mag-abli dire? 6 a.m., sir. 6 a.m. to? 6 p.m. 6 to 6. Yes, sir. Everyday mo dire? Even Sundays na Open, sir. Oh, grabe, namit nito. Kanite, pila ganini, 140 pesos. Yes, sir. With drinks na With siya. drinks na. Any So- drinks lang available. Any drinks available, Yes. water, coke, pwede. Oh, sulit na, 2 rice na. Yes, sir. Also, kaning sisig, 140 sisig. pesos na. Amazing. Ang burger na to, tagpila? 75, sir. 75 cheeseburger. pesos, sulit na. Namit ni ha. Namit na, sir. Namit gida. As a student, syempre, gikan ka nag-exam, gikan ka nag-quiz, nahagbong ka, wag ka po piyasa imong classmate, ari ka mo kaon kay na-stress ka or na-stress eating ka, kay gibuwagan ka niya or wala ka tagda sa imong crush, kaluoy. So, muna yung perfect na lugar na pwede nimo arian. Kompleto diri ang mga idol, snack, burger, o syempre, meal sa ato ng sugdan. Look at dato, grabe yung premium. O, diba? Idol kayo, no? Kilawan na to ang unod, be. Ay, grabe kalami. Mura ka nikaon o ka ng beef steak or pork steak nga mas saltier siya gamay. Mas creamier. Eh, syempre, ang buttery nga lasa na dito tungod sa iyang gravy. Ang nakanindot, ang iyang buttery gravy, creamy nga lasa mo complement sa ka-sweet o kaparaton sa iyahang soy sauce. Katong iyang bitaw murag tapa sauce with rice ni bay lami kini siguro. Dala na to be. Mo di duwa ka rice nila kang ano. Di na magsilbi isa ra ka rice oy. Isa ra ka rice imong hatag ani. Kuwang ra kayo muna dapat mag-rice yung kayo duwa ka buok. Next na po, sisig. Sisig nga na sauce. Ha, sisig nga na sauce. Grabe ka idol. Silawan na to be. Sisig sa alon. Lera. Di guys mo mahalata kayo nga sisig siya tungkol sa iyang savory nga sauce. Kurang smoky na sa sisig nga adto, chunky siya. Grabe extreme o grabe ang iyang engagement sa chunk. Wala kasi gaano sibuyas. Lahi ang style sa sisig rin, no? Pero lasa kayo, kalas kay bahaw. Dinahan sa kay na adto ang aroma sa smoke. Nga kani mo niyang ilahang rice na may gravy. Dapat yun na rice, oy. Sold na kayo ni bahalag hagbong. Bawi na sa sunod na quiz. Or sunod na sem, ha? Dul, next na po. Burger. Ano yung burger? Na ano siya, mayonnaise. Na siya gulay, syempre cheese, o patty. Homemade. Okay na ba? Bye, solid ang burger nila, promise ha. Ilang patty, good job. Smoky, peppery ang patty. Dili siya kanang like kanang bitaw murag maarina nga patty. Chunky pa din siya. Siyempre peppery content na dito. Factor sa cheese. Yung siyempre ang sauce, yung mayonnaise, ketchup, ayos. And crunch sa gulay. Kanila ko dalawang sa school, solid na. Dahil mas naglain pagkaon diri. Pwede pa lang suwayan tanan, okay kayo. Pinakabet na ako ilang tapa. Lami ilang tapa, perfect sa gravy.
ug sa iyahang sauce. Ug syempre, second bet na ako kaning ilang burger. Good job. Hanap po taglain na food trip sama yung inani. Let's go. Kay klase pa ko. Mao na ganahan sa Talaba, mga dagko ba? Oo, grabe. So napay pakapin basically. Bigyan mo kita sir ng konti sir. Para Oh, look at that. Ay, grabe, bay. Napa, nabuwa-buwa pang baba. 12 na katalaba. Grabe. Dol, aling video hype. Kita na ko sa inyo ang ultimate Talaba experience sa sikat na Garage Talaba sa Bacolod City. Padung sa pagluto o siyempre atong tilawan. Kaya magpa-active ta unya gabi. Tara, let's go. Dol, naata dire sa Barangay Sumag, Villa Rosa Street. Kani dire dito ang padung nila Chaylete bitaw. And dire is padung na siya dito na sa downtown, padung city na gyud. So kanya naghili-hilira na mga talabahan diha sa kilid. Damo mga beach resort sa kilid, daghan kay na dito dol. So syempre sa kadaghan talabahan, mao jud ni ang pinakasikat si Garage Talabahan. Mountains of Talaba, grabe. Oh, amo ni Talaba nimo. Ha? From Aklan? Oh, fresh from the farm. Ali mayroon kami sir ng ano ni? 2 for 150. Yan ito sir oh. Ito, mga flower pots. Ito yung mga pots. So bali isa ni sir is 1 serve. So dalawa nito 150. 150. Ah, solid ah. So ang mga sizes ani, pwede makapili on dako dili. Di sir, mix lang to sir. Ay, okay, para fair no. Okay, Kailangan mix talaga. Tama. Ito yung sisi, masarap to. Sisi na? Maliit, mataba itong laman. So meaning na kay sisi 100 per serve. Dire is Talaba from Aklan 150 to serve. Yes sir. Bigyan kita sir. Ay, ilagay sa net. Oh, lagay ito okay. natin sa net tapos steam na natin ng 2 to 3 minutes. Oh, menu nila dol. Yes, sir. Tanawa lang na ha, i-post lang. Ano sa likod? Same lang? Yes sir, ano Ano sir? to? Okay, Extra. other menu, soft drinks Menu. and refreshment. Oh, tanawa lang na dol. Dol, amo nini ang process. So una, magbutang ta sa preserve kami kay dako diri dapit oh. Okay na sir, mix na ng Japon sir. Nabutang na niya Ay, dol kalawa. diya sa net. Mao na ganahan sa Talaba, mga dagko ba. Oo, grabe. So napay pakapin Oh, basically. bigyan mo kita sir ng konti sir. Para mas Sir, salamat ha, pero dili na vlogger ha. Hindi na sir. Butang na ni dol. Okay, amo ni. So mga 2 to 3 minutes humol. Yes sir. Okay, kahoy ra siya dulo. So ang aroma sa kahoy factor na siya. After 2-3 minutes later. Okay, amo na ni. Sir. Wow, look at that. Solid ba yun? Ay, sir. Oh, look at that. Ay, grabe ba yun? Sus, dul, awadul. Grabe yan eh. Adol, pagkalami adol. Sus, tanaw pa lang daan ha. Uy, sus, Sige boss, anong oras mo mag-abli dire? From 6:30 to 5 p.m. So 6:30 to 5 p.m. everyday ka mo Yes, dire? sir. Okay, Wala solid. kaming holiday, sir. Marami itong maganda na pumupunta dito, sir. Ano may example ni mo na Ilonggang gwapa? Yung gaya to, sir. Oh. Ay, kani? Yes, sir. Ay, di. Ay, tuod. Gwapa gidaw. Then, naa nga itong ultimate Garage Talaba diri sa tong tubangan. Grabe ka, idol. Ay, just so akong kuan gabi eh. So, syempre, para sigurado nga maayo itong digestion later, nagdala dyan ko always og Live 3R. Dol, ang Live 3R, usa ni ka supplement na mutabang og aid sa itong digestion, detoxification, may tabuan ni sa akong katayanan. Mag-inom ko ani everyday niya. So, kaniinom ko ani, idol, 2 to 3 times ko mag-poop sa isa ka adlaw. Imagine ha, nana niya i-cleanse imong katiyanan. Katungod ani di na jud ko mo bloat. Live 3R gid dol. Kung ganun mo order ni na mo 10% discount if you use Hydol code ani ilang website. And now, back to the video. Siyempre, nanang talaba. So, may tabo, ensure sa di mo na ma-detoxify po ng imuhang talaba no kay, you know, agad kay mga germs or sa manggani. Iguad yun ng maayo antod ma-detoxify good. Parat-parat, seafood flavor. So, ikatulo na ito ni ulo. Sobraan. Tayo, nagyabo dyan. 12 na katalaba. Grabe, diri sa Bacolod City. Grabe, dito. Ako na kusik-kusik ha. Kigisao rin ako siya. Diba? Ako'y gusto suwayan. Butang na itong sili. Grabe ka solid.
ang experience, ang adventure sa atong Talaba ang must try. Ari mo diri sa Garage Talabahan. Solid ang food trip. Don't forget to subscribe to my YouTube channel to watch upcoming food videos in the future ha. Once again, this is Idol Steve ng ingon hingat, hamping and take care. Uy, active na ko niya. Oh, grabe. Mura siya lechon heaven ng Bacolod City tungod sa kadaghan na maligya og lechon. Ya, syempre atuon natong isa sa mga pinakasikat na nagbaligya og lechon diare. Pero before ta maglechon, isa ka unique way pagluto og lechon manok ato pong adtuon. Wow, amo na ni boss. Murag pala-pala oh, diretso na ba? Amazing. Dali man kag butang aning baril na perting dako ah. Open barrel tawag na. Mao na sir. Kamo rin nagbuhat og ingon ani diri no? First time. Mao jud niya akong ganahan na klase ng mga food trip ah. So mangkuyugi ko ninyo, tutulan ta mo kung asa ning dabita ug unsa ning lamia. Tara, let's go. Hey, bugnaw-bugnaw na natong kogo. Dol, naanapod tayo na-discover nga solid and unique way pagluto og lechon manok gibutang sa oven na barrel. Tanawan ni video kay pakita na ko sa inyo giunsa niya pagluto ang lechon manok sa pagprocess sa pagbutang sa pinaka-unique way of pagluto ng lechon manok. Idol, naata diri sa Hernay Street Extension no. Mao ni ang Shell, mao ni ang Nadia SRDCI building, and diri nimo makita si roasted chicken. Okay? Roasted chicken Tilawi bala. O, di ba? So, tupad lang sila sa, na liempo, si Balamban liempo. Tulo na ka-barrel, dul. Tulo pud ka upaw, ang tagiya. Grabe. So, ang pangalan is Tatlong Kalbo Roasted Chicken. Pero, usaraman ang naa. Ay. So, naa na din nagluto sila. Ano na itong ilaw mo? Nag-start na, oh. Dali, sir, ah. Grabe. So, gina-check na ni mo, bossing, kung maluto. So, ginabali-bali ni mo. Grabe no? So ensure na pantay ang pagluto. So di mano siya. Di mano ang pag-check. A few moments later. Wow, amo na ni boss? Luto na ni? Boss. Ah, grabe. So unsa man ninyong style sa pagluto? Oven barrel tawag na? Mao na sir. Ah, so kamo rin nagbuhat og ingon ani diri no? First time. So pila man siya ka minuto iluto ang manok diri? Mga bali 1 hour sir. 1 hour gid siya maluto. Tagpila pud mga inana nimo sir? Kuha ni sir, ang kadausaan ni sir ning 295. Wala mo dine-in diri, take out ra? Take out ra. Take out ba? Ano, unsay oras mo mag-abli diri? Mga 8:30 sir. 8:30 sa aga, sa buntag. Mag-close mo? Mag-close mga 7 PM. 7 PM. Everyday mo di? Oo sir, everyday mi sir. Everyday? Ah, okay. So bossing, pila man ka manok ang mahurot nimo per day? Over 60 sir. Over 60? Ah, daghana no? Oh, grabe, excited ako boss. Sorry, gipaalas sa pati ka. Okay ra sir. Sige, pahiwa na dito sir. Sige. Oh, grabe, gihook ra gid siya. So amo ning hook. Sige. So ang cut niya is kani paa. Oo, paa. So gi-cut niya ang lawas na part. Uy, naara nakita ng secret recipe. Tanglad. Muta ni uy. So amo na ni ang may tabo. Tapos murag pala-pala oh, diretso na ba? Amazing. Kabalog, ganahan mo makabalo asa ang tinuod nanin ng mga naong naara dire ay. Kuhaan lang sila gusa. ay sir, mayong hapon sa inyo. Mayong hapon man. Sir, kayo lang yung first na gumawa dito sa buong Visayas, I think. I believe. At saka sa Bacolod. Kayo yung first, no? Sige, ganda ng invention, sir, ha? Sige, sir, gutom na ako. Ganahan ako mukaon. Excited na ako. Eh, regards na lang ko sa isang kalbo. Sorry. Salamat, sir. Naana doon sa Totobangan. Ang idol kayo ng lechon manukan. Grabe ka idol dol. So natay display dire, paibog ra na sa inyo ha. Syempre atong gi-order na ara sa dire. Dol, first time ko makakaon og lechon paksiw nga lechon manok ang gamit. Grabe, look at that. Grabe ka creamy oh. Napagi siya chunks of chicken, maklaro nimo. Ay, lami. Dol, lami siya. Tamis. I think na siya gibutang na Mang Tomas. Iko ako na sayo. Mang Tomas, no? Ano? Pang Mang Tomas nga lasa na dito. Lay ang style ng paksiw. Tamison, peppery gamay. Nya, lasa gud kayo mo ang mga lamas, mga aromatics such as mga bombay o ahos. Lami is baho bay, promise. Ug mao na gid ni. Tilaw na ginato ang manok. Dili ka ni. Kay masuya niya mo.
Nara, drumstick ba eh. Ingon na nakahumok. Not your ordinary manok bay, promise. Bay, grabe ka namin. Murag, daman mo ang balancing sa pagluto. Kaya perteng humuka, juicy kayo siya. Ang lasa niya, ang aroma sa tanglad na agya po nito. Nasa sauce dire. Oh, grabe oh. Wow. Ang yung gravy doon, grabe ka buttery. The best siya yung gravy. Kung ako nag-expect, nana siya kalami, ipares. Grabe oh. Na-reason nga nung barrel. Eh siguro ang aroma, ang humot, naot gid sa yung unod, which is naitabo gid siya. Isa ni sa mga the best, lechong manok na tilawan nato. Hari mo doon yung 3 kalbo, di ka mahayan. Take out na sila, ay pag-expect o dainin ha. At doon naman magpadayon ng kaon sa inyong balay. Nani nga food trip, akong ganahan, isa sa pinakasolid na food trip. Hanap na po taglain na food trip, dire sa Bacolod. Let's go, Idola! Oh, grabe! Mas kalitsyon jud hisgutan, di po di ay palupig mga taga Bacolod man. Ug kaning atong atuan, mga naghilera ng mga lechonan. Ug isa sa atong tilawan, aning trending gwapa og lechon kinahumutan. Ang gwapa ng lechon nimo. Ay kay lechon. Mong tanaw gid aning video ya, kay dalon ta mo kundi ining lechonan nga humot kasi mo. Nice. Grabe crispy. Wow. Grabe, okay na yun. Fight na. So, magpila kilo ni? 1,000 po. 1 kilo na na? Yes po, 1 kilo. Free taste? Nice, thank you, thank you. Dol, free taste, syempre. May gani ka na sila free taste. May gani ka na sila free taste. Ayos po. So dire na-address si base lechon. Naakong na sila lamian dire na lechon paksi og dinuguan mukaon ta. Og maujud ni ang sikat na Donald's lechon. Ako masira no? Okay. Wow, 60 pesos na? Okay. Ay kahumot ah. Grabe humot. Inatakam ko aning paksiw dire sa base lechon, grabe. 20 pesos yung humuta. So before tana mao na ito kaunon. Grabe, chunky kaayo. 60 pesos ra. Lechon paksiw, solid na kaayo. Excited ko be. Be, unaon na ito yung unod be. Ang iyang sauce dol, grabe kalapot. Grabe, amazing. So nakanindot aning Bacolod. Ang kapansin ko ilang lechon paksiw, saucy kayo. Awa ko do, pakita na ko ninyo. 5 ka ana. Oh, grabe ana bay. Sumura kag nagkaon og lechon nga na sauce. Wow na tong panit be. Na panit. Ay kalami. Sabi kalami ba? Sorry pero lami ng lechon paksiw. Karinderya ra siya, lechon food store ra siya. Pero pang restaurant level ang yang lechon paksiw bay. Promise. Kalas pag kayo ng rice. Wala ko na nga yung rice kaya nag-diet ta. Ay kalami. Gabi ka savory, gabi ka saucy.
Tamis-tamis siya na version, di siya soy-soy o kanang aslom. Dili siya kanang matuyo na maaslom, dili. Muro jud ka nag-sauce og Mang Tomas. Nana siya kagahi bay, grabe. Wa jud kay makuha na langsi o unsa. Kalamian ni bay. Pwede nimo ikuan sa bahaw gyud as in magkalas gyud kini bahaw. So must try ang lechon paksiw diri ni base lechon arean ninyo before mo mukaon og lechon. Karon excited nako ato to Stika stall mukaon tag lechon. Watch this video. Siyempre, kung kaon tag lechon, ari kita gwapa nga lechon. Ay, hala. Hi, ma'am! Hi, sir! Mayong agasi mo. Tinuod gid ang ingon sa hambal nila na gwapa gid ang lechon sa Donald. Yes, sir! Laging fresh! Kana. Ma'am, tagpila man ang lechon ni mo di? 1,000 per kilo. So 1,000 per kilo? Yes po. Meron rin po tayong bestseller, yung lechon bilao. 2 kilo na yun po yung laman at saka 2 drinks na rin po yung freebie namin. Uy, sulit! Yes. Sinabi mo kanina na fresh ang lechon mo. Yes, Ba't mo po. nasabi nga fresh? Yes po, kasi yung lutuan namin nandun po sa ilalim po. Sige ma'am, mag-check sa ako sa lain lechon. Sir, meron po akong free taste ibigay sa'yo dito. Yes po. Oh, sorry, hindi ako nanghingi ha, pero sige ma'am. Bibigyan kita ng free taste. Thank you ma'am. Para matikman mo yung kung gaano kasarap yung Donald's lechon. Ay, sige ma'am. Yes po. Ari na lang ko di. Dayta diri sa Donald's Lechon, diri sa Purok Lechonan, Araneta Street, Singkang, Bacolod City. Isa ni sa mga lechon food stalls diri. Ug daghan kayo mag-order nila no. Napadud sila gwapa na bilao. Natagaan tag chance na moadto sa ilang lechon area ni Donald's Lechon. So, upod ko ang taga kuan pod Bisaya na ko na taga Negros ra pod no miss no? Yes, sir. Asa ta magadto miss? Muadto ta sa mong lechonan dito sa Dalom, sir. So, dito nimo makita ang lechon. Dito na mo ginahikay or ginatuyok. Ginatuyok. So dool ra gid ay. Dool ra, sir. Oy. O timing kaayo. Lasa nindot kaayo. Lakaw ra, sir. Nya mao nang makaingon jud mo na presko gid ang lechon diri kay na dool ra mo gid ang lutuanan nila. So tara tan-awa ning video kay atong atuon. Let's go. Ay, kanais. Ayawan pa ka mo ang kapulan. Hi, ma'am. Oh, yes, ma'am. Ito po yung free taste namin. Uy, grabe. Di ba? Maraming balat. Ma'am, naiya ako. Actually, ayaw kong tanggapin ganito kalaki. So, mamaya, ipa-half ko na lang ito, ma'am. Yes po, ako ma'am, po. ang gwapa ng lechon ni mo. Lechon. So, ma'am, anong oras kayo mag-abli din? Available po kami ng 8 a.m. at saka 8 p.m. ng gabi. Monday to Sunday. Grabe. Everyday heaven. Yes po. Oh, grabe. Nalagi na ito lechon sa tutubangan. Grabe, kanig sikat na si Donald's Lechon. Siyempre, daghan na kayo nag-vlog diri sa iyaha. Sikat na gid kayo siya sa social media. Una na to, siyempre, mag-crispy check tabay. Ako na dyan tilawon eh. Ay, kalami. Namit gida. Namit ang panit. Importante ng namit ang panit or lami. Ngayon mo first impression para palitan jud ka. Waon jud ng mga tao nimo. Wa pa jud silang si. Good job. Diretso na to sa unod. Kaway ang unod oh. Layers of fats. Grabe Lord. Ay, lasa ilang lechon ba eh? Well, nakas Bacolod. Basta Bacolod. Mga taga Bacolod ba yan? Grabe mo atong lasa sa ilang mga pagkaon. Ilang lechon, di jud ka ma-disappoint. The best. Nakanindot anin na sila ilang own version na sweet sauce. More siya gravy. More siya Mang Tomas. Awa. Sausaw na to. Awa. Wow, look at that. Wow, sawas ba eh? Oh. By similar na sa Mang Tomas, lang own version, homemade Mang Tomas sauce. More kag nagkakaon ng sauce sa lechon paksiw. Nana siya kasulit ba? Sayang wala puso. Perfect na yun sa puso or rice. Grabe ito experience diri sa Lechon Country ng Bacolod. So guaranteed fresh na lechon. Kinaram din sa likod din ng lechonan. So grabe ka solid. Mao nang kaingon jud ko nga sa lain-lain ng mga regions, na jud sila ilang own version taste sa ilang lechon. And ang Bacolod City, di jud ka ma-disappoint sa ilang lechon nga lasa. Solid kayo miski taga Cebu ko, lamian ko sa ilang lechon. Grabe ka solid. Kung ngita mo lechon, taga dire mo or turista mo, visit mo di, ha? Kinamit gid ang ilang lechon, na nami pud ang mga itsura ba. So amo to, once again, this is Idol Steve na nag-ingon, hingat, humping, and take care. Ang pagputag lain na food trip. Kaya pa.
Dol, aning video ha. Tanga na to chicken oil. Bay, anli na ha. Himo na to ning ultimate Bacolod style inasal food trip. Ay, waterfalls of perfume body lotion. Pampasarap lalo. Sa gwapang nga syudad, the City of Smiles, Bacolod. Magsugod tagpamahaw sa isa ka legendary nga barbecuean nga naara sa Balay Payag. O amo ini ang akon nga negosyo nga lechon manok since 1975-76 pa. Ah, grabe. Hasta subong. Og maniudto ta syempre sa the most iconic manukan country. Abali kami, hindi kami nag-cook ng product ng manok para yung juiciness na tinatawag, yung texture ng manok andun pa rin. Og lastly, manihapon ta sa pinakabarato, student-friendly na inasalan food court. May 3 ka rice na sir, 90. Libre 3 ka rice. Oh, libre 3 ka rice. May sabaw ka pa. Yes, pangmasa. Cheap and affordable kind of place. Literal na pangmasa talaga. Maong kuyugi jud ko ani nga video kay grabe jud ni ka manok inasal food trip jud ring karong adlaw. Grabe. So tara mga ona ta kay gutom na. O amo ini ang akon nga negosyo nga lechon manok since 1975-76 pa. Ah, grabe. Hasta subong. Dol, next stop sa atong ultimate inasal food trip diri sa Bacolod. Siyempre ang legendary na nag-offer og native inasal lechon manok buo. Nya sold out pirmi, ipa-reserve pa. Tanawan ning video kay pakita nako sa inyo unsay itsura sa diri sa sulod. Tilawon nato kung unsa bagyud kalami ug siyempre makibaw-an ang story sa legendary nga native lechon manok diri sa City of Smiles, Bacolod. Dol, nata diri sa Purok Orchid, diri sa Punta Taytay, Bacolod City. Muro siya boundary ni sa next town bitaw. Medyo layo-layo gid siya, nasa sa kurba. Ang yang landmark dol is sa na siya elementary school, mao na siya, na siya resort diri. And then diri sa kilid, makita nimo legendary Chai Letty's lechon manok. Grabe, nakita na nako. Oh, hello Nay, maayong aga sa imo. Maayong aga man to. Oh Nay, sa Idol ang pangalan nako. O amo ini ang akon nga negosyo nga lechon manok since 1975-76 pa. Ah, grabe. Hasta subong. Ginapangayaw ginadi sa mga sa Manila, celebrity, mga congressman, mayor, kag mga pariner, nagakadto ginadi kag mangayaw kaon. Ala, big time mga customer nimo ah. Pati nga akon nga mga suki nga nakapuli sa Amerika, nagapuli gid kag magkadto sa akon. Unsay oras ka mag-abli dinhi sa imong ano? Lunes kag Biyernes booking sa. Kung ano oras gusto nila magkadto di ka magkaon. Booking. Kung Sabado kag Domingo, open kami mga 6 o'clock until 2 o'clock. Naitagpila man ni imong mga baligya? 500 ang gamay, ang dako 600. Ah, okay. So may gamay, nay dako-dako 600. Sige. Ganahan ko mo kaon ay mo order og 600. Pero ang secret recipe ko ni ang pagmamahal sa customer. Ay, tinuod na. Ganahan ko na. Thank you. Sa trabaho ngayon. So, amo day damo ka mga bisita o customers din eh. Sige nay, salamat kayo. God bless you nay. Order na ko. Ay, na-meet na ni. Nag-brush ka na. Amo na nimo secret sauce? Oo. Nay, salamat. Okay. Buo nga lechon manok, pwede nimo ipa-chop, pwede nimo ibuo. So I preferred buo kay you know the body. So buhato na to, kuha na tong paa. Kay mo dyan ang part ay mo inindot kuha no. Uy. Surprisingly humok siya ha. Tanawa oh. Oh, tanawa oh, grabe. One last time makilabi. Dol, first bite na first impression, kaabi niya kalami. Mura dyan ka nagkaon ng typical nga Bacolod style inasal. Imagine ha, native na siya ha. Kung ma-expect ba kang native gahi, tapos wala na kay lasa sa ilawang purlahi, ibahin mo ang kay nanay, chaliti kay perting humuka, mura ka nagkaon. Kana bitaw mura regular lang na manok na typical atong kuan. Wa siya nag-gym nga native lechon manok. Ang kanindot pa. Grabe ang marination niya. Noot jud siya. Kung sure sa secret niya ana, pero ang lasa sa manok, sa aromatics na dito, I think na dito ang lasa pud sa na pagkatanglad niya nga lasa o kanang secret daw kay dili saba ni nanay. Pero pagmamahal daw kuno to ang secret. Tuwa nanay. Pagit-on ta ka sa sulod ata nawa. Para makita gid nimo. Para makita nimo secret. Okay, nakita nimo. Naa diha na tanglad. Ko gabi niya humok dul tanawa. Madala ra gid siya ay.
breast part na may hupir-pirting lasaha. More sili and sausawan. Na-reason nga naan sausawan diya. Perfect combination. One of the best native lechon manok na tilawan ako. Bangga siya sa native lechon manok dito sa Dumanhog, sa Cebu. Pero ang iyaha is lahi ita. Ibahin mo siya, lahi ang style, lahi ang lasa, flavors. Mas believe ko sa aromatics, ani kay nuot gud siya sa unod. Grabe idol, kung maaari magani kag Bacolod, mas try gud ka na mahapit jud ka diri, promise. Di jud ni siya kamahayan. Layo siya sa downtown pero sus. Mao na to atong food trip diri. Kaya hanap pa pataglain na food trip. Manok inasalay lang hisgutan o di palupig ning lamian na kananan. First time ko makasugat og barbecuehan nga naay gravy. Mas kitago ang pwesto, pero may manjud ni sila ginadayo. Nani man kag 100 of sticks ang gina-serve per day. Baboy ani mo mag-isa ka eskwelahan. Ay isaw, manok, isol, pork ay makahappy. Lang na ba? Ang tanawan ning video, ay tutulan ta mo asa mo man yun to. Idol, nata diri sa Chairos kaniyang lugar, idol. Isa rin sa mga pinaka-idol daw kuno diri nga barbecuehan og inasalan diri sa Bacolod City. So balay ra gyud siya nga feels. So mo na to nga tuon kay special sad kayo ang pag-serve silang barbecue karon kay gabi ka abunda og sulit pang pamilya. So karon na ako diri silang backyard, kabantay ka gabi ka presko dol. Hangin kayo literal miski paningot ko ganina kaon og sabaw, hanginan og gahiyahay og presko ra gyud. Hi ate. Ngayong aga. Ngayong aga te. So te, ngahaw man daw lami imong barbecue di, nga man. Di ka magmahay, maka-smile gid ka. Mo ba? Maka-smile gid ko. Ay, ganahan gid ko ana te, mas-smile ko after na kong kaon. Sige te, ano man mga baligyan nimo ng mga barbecue? Kitsupak, paa, isol, pakpak, pork, isaw, atay, manok, butsi. Ang damo mga ano nimo no? Pork chicken na gid. Naara diri sa Chairos Barbecue diri sa 1686 Paglaom Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Hayayog home feels if mukaon ka diri. Dagan pa jud og kahoy, nya mukaon pa kag lami, walay maoy. Idol, naata diri sa barbecue sulod medyo sikip-sikip oh. Nawa? Grabe ka idol oy. Baboy, na siya isaw, daghan baboy ani mo mag-isa ka eskwelahan, isa ka seksyonan, lapas, isa ka grade. So diri ang ganap niya kanindot ani na siya ay chimney o na siya exhaust. Maayong aga dia. So kani ang wala pa ni luto boseng half cook pa ni. So manadiri ang manok barbecue, naa sa diri ang mga butchi, naadiri atay, batikulon, naadiri na sa loob Bacolod style inasal on the mix. Napo diri ang tungol daw kuno ni sa manok. Na sila kuya atay, isaw ug hotdog. Burrito na ako ng hotdog dol. Ug syempre lang signature secret oil, chicken oil siguro na. Grabe ka idol diri idol. So murag kailangan jud ka nga pasensya ka kung magluto ka diri kay grabe jud kayo niya kainit. So nana gipahira na niya og brush ang iyang mga barbecue. So gibutangan jud niya og pampalasa, pampalami, murag tulo jud ni ka klase nga sauce. Grabe excited jud kay kumutilaw silang barbecue. Grabe nakahumot diri kung jacket na ni maho na murag sauna. Pero dili kay siya init kay yahay ra man sad kay presko kay murag gwapo man ang iyang background. Thank you. Excited na kumukuha silang barbecue. Tanaw na tunto huwat sa lamisa. Let's go. Oh, yahay kayo, hangin kayo. Oh. Doon, musad mo uwan good. Oh, hangin kayo no. Oy, hello Nay. Amo na ni? Opo. Ano na, meet niya? Oo. Nay, anong oras ka mag-ablay di? 10:30 to 8 p.m. Monday to Saturday. Dol, nanagita diri sa isas mong pinaka-iconic og ilado ka-special siyang barbecue. Excited na ko. Nakanindot ani, first time ko makasugat og barbecuehan nga naay gravy. Na siya own version gravy. Siyempre by unlimited na ha. So pwede ra kita manguha daghan. Og naa diri atong supot nga rice nga butangan nato og chili oil. Alright. Ang ingon pod ni Sir Martin ang from the Bacolod Food Hunters kay butangan dag kuno og gravy. Mas lami mo agree ko kay murag lami mo gravy tanaw no. Yeah, sunod ana dol. Kumot-kumoto na dayon nimo ning kalipayo na ni. Grabe ka idol oy. Tanang og chicken oil ang mga barbecue. Unlimited man na. Kani ang iyang isaw. Lahi lagi idasal diri sa Bacolod eh. Wala mo kay madama nga langsi. Imagine na, kuha siya isaw. Wala kay madama nga langsi. Humok pa dyan siya, may pakaluto. Simple ang lasa. Butangan na ito niya. Iyang gravy. Best friend na niya. Apil na tao na. Idol na ko dol. Puwet ng manok. Isol.
Grabe, no? Wow. Okay. Okay, may ano ba yun? Hindi ko ganahan ko yung firme nga condiment. Ay, salamat. Gidala ko diri. Boneless na yun hapit. Okay, may isa barbecue niya manok eh. Lasa kayo ba yun? Fresh kayo ang iyahang pagkabuhat sa yung barbecue. Dili, bitaw ka lang bitaw, dili, gahapon pa or something na. Damag yun mo. Ang crunch, ang smokiness, ang ilawom niya, noot, ang lasa, solid, tamis-tamis dito. Pero mo na ginilahang, ano, yung rice. Ay, kalami. Murag nahimo garlic fried rice, sagulan mo sa chicken oil. Tapos extra flavor, tamis sa yung gravy. Sa food, yung barbecue. Muna yung barbecue. Ay, panalo. Dami ang barbecue. Tamis. Wala nagdama nga soy sauce ng flavor. Nakanindot anin sa barbecue sa Bacolod. Pork barbecue. Mura ni kaon ka ng murag dul-dul sa tosino pero smoky siya gamay o medyo dama ni mong freshness na wala kay ka ma-feel na chemicals. Nami siya. Mas enhanced ni sa gravy. Okay, bye. Dami ang gravy. Lastly, mao na ni ang ilang chicken. So isa ni sa mga pambato diri and syempre basta balik kag Bacolod, must try gyud nimo ang ilahang mga inasal labi na chicken, inasal nila pecho. Lagi makaingon jud ko fresh siya. Bagong himo diretso don takang. Yeah, simple flavors. Nagya po pro damag gyapon nimo authenticity atong best friend. Dol, solid kayo niya ako ang mga pagkaon na naadiri. Grabe, one of the best barbecue experience na na-try na to. Definitely. For siyempre, itong mga kinaon diri lang sa sobra kalami, daghan tagkaonon. Dapat na kay always live 3R. Ako balon-balon gina ako na yung live 3R. So tungod aning live 3R, 2 to 3 times ko mag-poop sa isa ka adlaw. Honestly, wapo kaya akong digestion. Tabang gid siya og aid og siyempre detoxify sa mga miski unsang bati na nitabo sa imong katiyanan. Tungod ani, filler gina ako safe ra jud akong katiyanan or akong gut. So kung mo order ani, please comment below or PM me or visit their page for more details. And syempre kung order ka dapat use Idol code para na kay 10% discount. Hanap na po taglain na food trip diri sa Bacolod. Idol, solid. Live 3R ha. Ako na jud na anhi ang the most iconic and sikat na chicken inasal sa Bacolod City. Gani man kag since 1952, pasila naghatag og lami kalipay sa mga Ilonggo. Abalik kami, hindi kami nag-cook ng product ng manok para yung juiciness na tinatawag, yung texture ng manok andun pa rin. Mukhaon tag authentic manok inasal. Tanga to chicken oil. Bay, anli na ha. Pork barbecue og sabaw og lamian na chicken oil no. Ang tanawan ning video aron tultulan ta mo asa nang inasalan na makakontinto. Ting paniud to na, so naata diri sa SM City Bacolod. Idol, pakibaw ninyo ang Manukan Country karon na adri nag-base. So nakita nimo na ay barrier coral kay gi-renovate siya. Pero naagya po sila nag-exist, na sila nagstay aning atbang sa SM gud mismo. Gitagaan sila mga stall ana na temporary nga food stalls or food court exclusively sa mga vendors sa atong Manukan Country. So mga tuta dito, ato na to tong legendary inasalan si Nena Bets. Tara, let's go, tanawa. Daghan jud kay diri mga manukan or inasal food stalls. No, naglehele-helera sila. Lain-lain pangalan, pero na sila mga signage. So nako di nakita na si Nena Bets 1, Nena Bets 2, Pasita 1, Pasita 2. Puro mga na number. Siguro mo sila nag-branch out, pero tupad na sila. Abin mo sila kompetensya, dili di ay. So nakanindot diri si Nena Bets, nata diri usay, tanawa. Nena Bets 1. So naay nagluto diri. Bayog to sir. So, bossing, so amo ni ang legendary Nena's Bet, no? Yes, sir. Since anong year? 1952, sir. Ah, grabe! Finally, nakita na ako. Meron kami tinatawag na pecho pack, sir. Paa, leeg, isol, pakpak. Pero yung bestseller namin sa body parts ng manok, yung pecho pack, sir. Pecho pack? Bali, ang Nena's Bet SM, sir, kami yung tinatawag na original chicken inasal. Bali, manok na talaga yung tinda namin sa SM, sir. I see. Para yung mga Muslim nating kapatid, sir, makakain sa Nena's Bet, sir. Bali kami, hindi kami nag-cook ng product ng manok. Para yung juiciness na tinatawag, yung texture ng manok, andun pa rin. Para pag naluto na pagagat mo, yung lambot andun pa rin. Bali, yung pecho pack namin, 120, sir. Yung paa naman namin, sir, 110.
Sige, gusto kong paa. Tapos gusto, may chicken skin kayo, chicken skin. Meron, sir. Ayun, gusto ko yung chicken skin. Isa order ako. Sir. Nadita diri sa Manukan Country, diri sa SM City Bacolod, Bacolod City. Since under renovation pa man ang original pwesto, na sila temporarily sa kilid sa SM City mismo. Naray tarong kalingkuran, para ready na imutian mo punan. Bali, may Very side nice. dish kaming pansit, sir. Side dish pansit. Sir. So, tagpila man eh, tagpila. Bali, makakasave ka rito, sir. 135, sir. 135 pansit. Ano mo oras mag-open din eh? Nagbubukas ang Nenas Bet, sir, ng 10 a.m. to 11 p.m. Everyday mo kayo? Everyday, sir. Okay. Very nice. Sige, sir. Excited na ako. Gutom na, sir. Dugay na dyan ko ganahan mo, Arig. Manukan Country ba? Dugay na kayo. Finally, naitabo na dyan sa dream come true. Char. Kani ang yang isaw. Tarawa. Ay, rabay. Tinuol yun dili lang si. Lasa kayo siya. Grabe kayo siya. Nadaman mo ang chicken oil. Ang pagka-chicken yun maayo sa isaw. Wala, di ka makaingon nga isaw siya. Kaya wala lang si. Ay, sila yung texture, pero yung humuka. Indot kayo siya. Kaya ngayon gibuhat. Kaya doon pa humuk ug maayo. Doon kigihiwa niya sa tunga para mawaang lang si ug mas mahumuk. Next na po, chicken skin. I want chicken skin, oh. Grabe ka pati. Pagka-chicken pa dun kayo. Dol, butangan na itong chicken oil atong rice, oh. Unlimited na chicken oil na to. Wow, grabe ka. Okay, para mas mulami. Ayan, chicken ba? Tama chicken, oh. Bay, anli na, ha? Wow, nagabutso. Diyos ko. Next, tilawan na ito nilang pansit, dol. Kalamin sila pansit, eh. Na-highlight na nila pansit. Lasa kayo na pansit, bay. Promise, may pagkaluto. May silang timpla. Promise, may silang timpla Bacolod. Kung ano yung na chicken, birahan na nato ni. Manukan Country. Alam mo, grabe. The taste of the legacy, the originality, na adire authentic, Bacolod style inasal. Imagine mo ni reference sa mga inasalan recently, na adire sa Manukan Country. Nakaon na nato bay. May pakaluto. Maugid mo patok ang mga restaurant, ang mga inasalan. Itong sa ilang reference, original ug lami. Lami ba yun? Atog sili. Maurot yun na ako yung iba. Manihapon para ba taon niya. Sus, busog ka na ni. Paraisan pa rin mo. Nag-awas-awas yung chicken oil rice. Lahat sa aking chicken oil, eh. Kung nagapangita ka sang inasalan nga barato kag swak gid sa bulsa sang estudyante, ini na video ya para gid sa imo. May 3 ka rice na sir, 90. Libre 3 ka rice. Oh, libre 3 ka rice, may sabaw ka pa. Hindi lang nga madamo kag manamit ang inasal barbecue. Ay, waterfalls of perfume, body lotion, pampasarap lalo. Nami pag ang vibes kag damo gid ya tao nga nakaadto. Yes, pangmasa. Cheap and affordable kind of place. Literal na pangmasa talaga. Amo na nga tanawa gid ni nga video. Kay dalunta mo kung diin ang inasalan nga ginadamuan ng sang tao. Dol, ano ato next stop na ata diri sa Man Plaza para ipakita na ako sa inyo ang ganap sa isa sa mga pinaka-idol na nagtinda og mga klase-klase mga inasal na murag food court of inasal sensation. So kuyugan ta mo asa dapit at total, let's go. So nag-usok-usok na gani ng murag warehouse diya ang food court, mauna na siya. Okay, so una nimong ani, mo ni first impression nimo dol. Grabe ka idol. So makita nimo tanawa naa diha ang mga barbecue, mga chicken na nakahumol. Ay, kalami. Mo ni nindot nga naghumol og jacuzzi of marination flavors. O syempre diri tanawa, lempo, pork barbecue. O syempre na siya seafoods dito, mga bangos, klase-klase mga tuhog-tuhog ihaw. Naa diha ang akong favorite na chicken puwet. Dili chicken pet, chicken puwet. Dugo-dugo, fish ug uban pa. May gabi, sir, damo man diri mga barbecue stand
So, kani lugar purely barbecue, mga sugba-sugba lang. Oh, yes sir, yes. So, diri sa inyo sir, anong pangalan sa inyong sugba Kaset stall? sir, kaset. Kaset? Kaset grill. May damo kaset radyo? Hindi. Na mo? Kaset store. Kaset store. Okay. Ano man mga baligya, ano mo din na klase na barbecue? May manok man din sir nga paang, hindi ka spicy, meron. May 3 ka rice na sir, 90. Libre 3 ka rice? Oh, libre 3 ka rice, may sabaw ka pa. Palinaga. Grabe, kasulit. Sir, may tag 3, 20 man din mga ano isaw. Isaw na? Dugo, chicken skin, skin. Batikulo na tay. May kakong favorite na barbecue. Kabalo ka akong favorite na barbecue, lubot sa manok. Isol. Ito, isol. Isol. Oy, grabe, tol. Pork barbecue, tagpila? 15. May pitso din ka mo? Oh, yes sir, may ara. So spicy o dili spicy? May spicy man ka 90 pesos gihapon. Oh, may tulong rice. Sulit sir. Nga, barato raman ka di? Kay mga estudyante kakaon. Ay, tuod, no? Buutan gid mo. Na, aday ta diri sa Man Plaza, likod sa kolehiyo di San Agustin, Bacolod. San Agustin Drive, 19th Street, Bacolod City. Damo kayong mga inasalan stalls diri. O gitawag jud na organized chaos. Kaysa kadamo og tao, sus makita nga nag-enjoy ug makahappy sa mga kaon nimo. Damo tao ni diri no? Oo, damo ka kaon di. Ano oras mong start di? Alas 10 nga, gas na magabi. Everyday? Oh, everyday. Tuod. Hasta 11 PM. 11 PM. Sir, grabe na ako ka-excited. Mag-loop pa-order ako ng pizza, tapos barbecue na pork lang ako Nag-diet ko subong. Okay, salamat sir. Tatlong rice na gyapon. Tatlong rice wala gyapon. Di gyapon ta maka-diet subong. 3 rice imo natag sakol. Oh, namit para di maka-extra rice ka pa. Sir Martin, good evening. Good evening. Sir Martin, ang ganda ng vibe dito. Thank you for taking me here. Saan tayo ngayon, sir? Nasa Man Plaza po tayo. This is like one of the best place to get chicken inasal in Bacolod City. Ang ganda ng first impression natin. Importante yung first impression pagkain. It's a very cheap and affordable kind of place. Literal na pangmasa talaga. Yes, pangmasa. So it's all inasal, barbecue. Inasal, barbecue, fish. Tapos po meron pong seafood. Mga nilaga pa po dyan sa gilid. Sir Martin, ang ganda. By the way, this is Sir Martin from the Bacolod Food Hunters. Expert in terms of food tourism, culture dito sa Bacolod. Siya ang contact na ako diri mga idol. In case gusto nimo muari diri sa Bacolod or kamo, refer lang niya. Grabe. Thank you, Sir Martin. Okay. Sir Martin, kain na tayo. Okay. Sir Martin. So, first tayo sa chicken. So, kuha ko spicy. Diretso na ako sa... Diretso ka na. Dito. I'll just look at you. Uy, thank you ha. Sa honor. Atong Tilawandol ang ilang iconic Ilonggo or Bacolod style inasal. Cheers. Spicy. Spicy. Ay, oo. May kick, Sir Martin. May kick. May kick. Ay, waterfalls of perfume, body lotion. Pampasarap lalo. Gamit ang chicken oil. Namit. Pork barbecue ni Sir Martin, pinagmamalaki dire sa Bacolod. Wow, look at that chicken oil. Ay, kanami. Ganahan ko timpla. Balance ng tamis, smokiness, aroma ng marination. Siyempre, dahil itong sweetness yun siya. Mura ka nagkaon na smoky tocino na lesser sweet. Nami yung texture niya, namit ang lasa na makahambal na ko Ilonggo na. Bagay. Bagay gina. Anyway, last na ko is the liempo. Liempo. Wow, feel ganito. Kana Best. Ay, kalami. Sir Martin, kalami. Saan na Sir Martin? Libre sabaw? Libre sabaw. Saan na sabaw? Parang may kansi din to. Try mo to. Describe mo kasi parang tinulang isda or manok, something. Basically, pa-slide na sa imong throat, padong sa imong tummy. Sir Martin, gabi ka gwapo ang ganap diri. First impression pa lang nako sa mga barbecue, sa mga hustle and bustle mga people, more siya good chaos naa sa sunod. Organized chaos. Organized chaos. Exactly. Di ba nakita nimo ganina? And the one and only, the Bacolod Food Hunters, nag-recommend nato diri. One of the best barbecue station in the whole Philippines, probably the whole world, na naa diri sa Bacolod. So mo to, magtiwa sa mikaon na ni, kay gutom na mo ang friend na foreigner, nga gwapo. Gwapo.
gutom na for hangol kayo na siya barbecue. So excited na ko sa another food stop nato dito sa Bacolod City. Thank you so much, Sir Martin. Promote na imong kuan gamay kuan di. Mag-visit kayo sa Bacolod Food Hunters. Yun lang. Straightforward. Thank you. Hanap na po taglain na food trip. Let's go. Idol haning video ha. Mukaon tag 4 must try naglamian na food spot sa Bacolod. Sugod ta sa pinaka-iconic ug sikat na seafood paluto style. Liuk-lihok pa oh. Mukaon sa isa sa pinakasulit ug abunda na buffet. Grabe ka extreme ani nga buffet. Promise sa 280 pesos na sulit na jud kayo. Mga piece the first artisan coffee roaster in Bacolod. Idol, really nice. Ug maka-experience og live cooking biyaya sa sikat na pasalubong center. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side. Mong tan-aw aning video aron matultulan ninyo ang mga must-try food spot sa Bacolod City. Mao ni literal na seafood heaven sa Bacolod City. Na jud halos tanan seafood nimo na lamian. Ano piranha? Dili sir, tapas dito tawag sir. Sama sa crabs, shells, lobsters ug daghan isda. Kaning murag pating na dambuhala. Liuk-lihok pa oh. Ug ikaw jud bahala unsaon pagluto sa imong napilian ani nila. Amo lang ni Blue Marlin na dili blue no. Kung tanaw aning video kay tultulan ta mo asa ning isda na presko pa sa imo. Sir, may gabi isi mo. Gabi. So amo ni mga paluto ninyo. Yes, sir. Masipos natin sir. So mapili lang ko ano ang gusto ko. Yes, sir. Tapos paluto natin. Ano paagi patimbang? Yes sir, timbangin natin sir. Tagpilang kilo depende. Yan. Yung price naman sir, kakasama nun sa luto. Yung presyo. Okay. So magdepende ang price sa mga item. Pumili lang kayo sir kung gusto niyo magsabaw. Meron tayo pang fish head or pang ihaw, slices pang ihaw. Ano ni sir? Spider? Lobster sir. Ay lobster. Yes sir. Chili garlic mo sarap ito sir. May daka scallops. Tapos may sugba ka? May sugba? Mayroon tayo sir. Pork, chicken, asal, picho paa. So may mga barbecue may ka? May mashed sir. May mashed. Okay oh. Pang-ihaw sir. Nakita niyo dulo. Kaya boneless na yan. Damo ay bangus. Nice, bangus. Ito yung mga pang-ihaw natin yung mga meat. So pwede din isda no? Pwede rin sir, pwede rin sir. Oh, grabe solid ah. Tayo may iwa sir. Ano ni na isda? Blue Marlin sir, yan bestseller natin Blue Marlin solid. Meron din sa crabs. Pwede steam, pwede chili garlic or sweet chili. So grabe na po siya shrimp no? Shrimp, malalaki. Shrimp. Ay pusit. Pusit. Nice. So adobo style. Sir, official natin sir. Sir ano ni sir pating? Dili sir. Blue Marlin na dito sir. Blue Marlin. Yes sir. Grabe. Parang pating sir eh. Ano piranha? Dili sir. Tapas dito tawag sir. Ay grabe. Sarap sa ihaw yan sir. So pwede ni may ihaw ni di sir? Yes sir, pwede. Grabe ka idol. May tangigi ka? Mayroon. Ay makita ko tanawon ako Ari. Grabe dol. Buhay pa na kanina. Natutulog lang. Grabe. Narday ta diri sa Diotais Eatery, diri sa Gatuslaw Street, Barangay 6, Bacolod City. Daghan antiques og mga display, murag museum og nindot kay ambience. Musamot pa jud ni Kachoy if naay mong presence. Hi ma'am, ari ko magbayad? Yes, sir. Okay, sige ma'am, magbayad ko. Ma'am, unsa umuoras mag-abli di? 9 a.m. to 11 p.m. So everyday mo di? Yes, sir. Ay, kagwapa. Stay. Sige ma'am. Sige, thank you ma'am. Sige, thank you, sir. Finally, makatilaw na jud ko og dampa style diri sa Bacolod City. Dream come true nako nga moari gyud og try gyud og mga suto kill sa version diri sa Bacolod City gyud. Mo jud akong dream. Finally na-achieve na nato. Naata diri sugba. Kita nimo Blue Marlin, kilawin or kinilaw nila na Blue Marlin man siguro ni or tangigi. Tuwa or tinulang isda ulo ng tangigi. Then kani is the Blue Marlin or tangigi gyapon ni siya nga kilawin. Nagnatay pakapin na shrimps of poset. Excited na ko. Lord, thank you Lord. Sequence na to, magsugod ta sa tinugba. Nakanindot garlic siya, garlicky kay siya nga type of Blue Marlin kay na siya garlic bits on top. Grabe dol. Ay kalami ani. Ay experience ba? Bonus. Basta Bacolod City, kailangan dyan ako i-appreciate. Mas makasmile ko sa pagkaon. Tilaw na to ilang shrimp bay. Mga na yung shrimp Ay malami. Kalami pagaluto Mayuwa chef ani Mura sila culinary capital diri sa may somewhere Visayas sa Mindanao. Sila ang pambato. Kilami sila ang panglasa nila. Ay kalami. Ino na nga same typical garlic butter shrimp pero mas daghan og aromatics. Wa nang tipid og lamas. Dol, lahi klase ang ilang tinuwa. Mura siya ganang sinigang, kay tungod siguro ginigibutangan nila batuan. Mabatuan ang mga tao diri. Ay ilang halos tanan sabaw na yung mga batuan.
Pero gunahan ko kay ano, lahi ang engagement niya. Grabe, makamatis, masibuyas, labi na daman yung mga sibuyas niya dul. Ug ang sabaw grabe. So mangita tag unod. Ay lahi anak. Dul grabe kalami silang tinuwa. Actually man good kung magtinuwa ka, di ba? Simple kayong lasa kanang bitong murag limpyo ra nga sabaw nga medyo lang silang inana ra to Dili lasa gud kayo. Ang namit gid Ilaw na to dul ang ilang adobong pusit nga grabe ka colorful ug wala gitipid og mga green. Kalami Ginoo ko. The best adobong pusit na ko natilawan. Grabe ka lasa niya. Iyang adobo pusit, tamis-tamis, mo na siya ha. Daman nimo ang seafoody squid flavor. Di mo siya mailhan nga mura sa pusit. Nago siya gisagol ng secret weapon. Before taning proceed og kinilaw mo na kung best pagkaon karon ang pusit. Namit gid bala. Sabaw sa shrimp. Okay, napakapinom ba nimo og shrimp. Uy, kalami. Grabe. Grabe. Dol amo na gud niya. Longgo. Ang kilawin nila, na siya sibuyas, na siya dahunan, na siya kamatis, na siya black beans. First time ko nagkita kinilaw na black beans. Sige, lasa na. Tilaw na to Ay, lahi po. Nakalami ang kinilaw nila dali. Dol, ikaduha na ako nagkaon dali sa Bacolod. O kinilaw. Wala doon sila ni failed. Nako. Lami sila mo timplag kinilaw. Promise. Isa sila pinakalami mo timplag kinilaw dito sa Philippines. Ang engagement sa saltiness na pagka-soy sauce, saltiness sa black beans, muhatag niya o gamay nga panglasa sa kinilaw nga sabaw. Ari na mo diri mo ari mo Bacolod. Basic gid mo advertise. May sila manimpla, promise. Pili lang gid mo unsay gusto nga raw seafood. Sila bahala paluto unsay preferred kay kabaw sila unsay lami gid para sa imo. Isa na sa mga pinaka-best na sutukil experience dito sa Philippines. Happy po taglain food trip. Let's go. Dol, aning video ha. Kuyugi ko niyo mo adto sa isa sa mga pinaka-iconic na delikasihan. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side diri sa Bacolod City. Ato tanawon nung siya gina-offer sa aning sikat na delikasihan. Sugod sa mga sikat nila mga delicacies, local favorites, local delicacies and souvenirs, and also magtan-aw og live cooking ug mukaon syempre og lamian na iconic na piyaya diri sa City of Smiles sa Bacolod City. Nata diri sa isa sa sikat na delikasihan diri sa Bacolod City, si Bongbongs. Grabe ka idol lol. So finest delicacy diri sa Bacolod City. Grabe na diri tanan nagbaha ang mga delicacies ni Bacolod. So kabalo na ko finally. Nara ko'y kaarian kung nako'y dala na pasalubong ari jud ko ni Bongbongs. So thank you so much Bacolod Food Hunters for bringing me here. Idol kaayo. So ang nakanindot karon is ganahan ko mutilaw og authentic na piyaya. Syempre timingan nato nay nagluto og piyaya og na pananghid ta na pwede rin makasulod og tan-aw ng ilang cooking. Tara, let's go. Ato na to. Kuyugan ta mo. So, natay plain, idol, Manila plain, Manila ube. And din na part si Bossing is nagluto. Bossing! Bossing, pila ka minutes siya usually maluto? Around 2 to 3 minutes. Every side, 2 to 3 minutes. So, 6 minutes, parang ganun, 5 minutes. Muna siya ang hilaw na kuan gimasa nila. Then, idritso na niya, butang aniyang hot plate na murag stove og naong. Grabe ka idol diri. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side. Dol, thank you kayo. Excited na ko mo tilaw. Pwede na ako nakaunong diretso yung mga kuan. Order lang ko dito, no? Oh, order ko dito katong naay gwapa. Nice, thank you. Uy, gwapa. Uy, hi miss. Ay, good afternoon sa imo, miss. Anong pinaka-special ninyo na delicacy bestseller? Piyaya din sir. Ano man ang piyaya? Miss, pwede mo ma-explain sa camera ano na siya na klase? Sa piyaya, sir, may ara kami sa duwa klase sa piyaya. Firstly, sir, ang negros, ginano din na siya sa sugar, sir, mga sugar galing. So, ang piyaya namon na original made of sugar cane, sir, which is ang mas kubali sugar. So, tagpila, man yung piyaya di? Bali sa ube, sir, may 7.50 centavos kami ang play na mo. 7 pesos and 50 centavos. Inanakabarato. Sige, miss, unsa may oras mo mag-ano diri, mag-open? Ga-open kami, sir, 8 a.m. in the morning. Ma-close kami 10 p.m. Everyday mo di? Yes. Tol, naana ang special piyaya diri sa Bongbongs. One of the most iconic na piyaya delicacy places diri sa Bacolod. Siyempre, if ganahan ka na mga paklang, madala ninyo sa balay ninyo, dugay ang expiry, ahoy problema. Pwede rin ko magdalaan ni naasilaan niyo. Kana, dala lang na. And syempre, ang atong ikuha is init pa. Oh, nadiri ang ube, and nadiri ang plain.
Unahon na to sa ilang plain be. Tungaon na to. Kung makita namang sulod, di ba? So medyo nabugnaw-bugnawan na gamay, so gay-gahi na. Pero nagyapon ng init, damag yapon. Cheers. Wala ba? May good siya. Gwapo kayang dough, ang crust, ang flakes. Big combination nga texture niya. Gwapo kayo. Balansi kayo. Ang lasa niya, tamis-tamis. Then creamy ang feeling sa ilaw. Damag yapon mo siya. How much more kung grabe ka-init siya. Kaya gabi pa dyan niya ka-moist ang ilaw. Then sa iyong flake is gahi gid siya. Para karon tanawa mo yung ube. Gahi-gahi na siya. Pero naagyapon nimo ang murag paste o piliton nga part nga latik sa center. Bet na ako ube. Ang lami. Gahi yung ube dili siya kanang murag artificial sugar bitaw ng mga ube type. So fresh ang iyang ube is something like kanang strong kayo ang ube na flavor niya. Tamis good siya. Pero again ang engagement with the texture sa iyang flakes. Power kayo kay crispy man siya in the outside. Finally nakatilaw na taog authentic na piyaya dito sa Bacolod. Ngita gani ka authentic na piyaya ug other mga delicacies sa lamian ari lang ka sa bongbong delicacy house. Solid kayo. Gina mao na to uban magkaon ako magdala kog mga delicacies mamalit ta. O syempre malitag souvenirs there's Bacolod. One of the best places souvenirs ari mo sa bongbongs. Idol kung kamo isa ka aspiring na vlogger or tourist nga moaris Bacolod. Ayo ka gool kinindot kay Bacolod. Please contact this person, Sir Marvin. Kontaka na siya. I-tour ka niya. You are in good hands and the Bacolod Food Hunters is the right person for you para sa mga pagkaon ng adventure this Bacolod. Solid kayo bay. Hanap na po tagline na food trip. Gibisita din ako sa ka-legendary nga kapihan diri sa Bacolod. Idol, really nice. Ug mao ni siya pioneer sa specialty coffee sa syudad. Ug dili ni basta-basta ha. Kaya ang tag-iyaan ni usa ka German nga grabe ka passionate sa pagtabang sa atong local farmers. So we are working with farmers to produce good, clean and fair coffee. So all this is actually to showcase the work of the farmers. Ug sa paghatag og kape nga makahatag gid kalipay nato mga bal. Sulod sa ilang gwapo ug cozy nga cafe, pwede ka malingaw sa ambience o kaon sa ilang mga bestseller nga putahe. Different, isn't it? Murag fireworks o explosions ako mo. Siyempre, mo inom sa ilang signature specialty coffee. Wow! Welcome day diri sa Coffee Culture Roastery sa Alihis Road, Bacolod City. Suy kaig ambience ug vibes diri. Daghan pag yun kag makita ng mga lamin ng mga pagkaon. Kay baba mo, nga fresh kaayo ilang kape diri. Kay diri mismo sila nag-roast ug nagaling sa beans. O nga kada cup guaranteed nga presko ug aromatic. Hi miss, maayong hapon sa inyo. Maayong hapon man sir. Kagwapa gid sa inyong cafe haw. Ay, este. Miss, ano man offer ninyo di? Unsay menu gi-offer di sa cafe ninyo? So sir, we offer pastry, pasta, burger, rice meal, and more. So we have several pastries here. You must try inside Matas. Sir, we also have refreshment and we also have signature manual brew coffee. Manual brewed coffee? Yes, sir. Sige, miss, order ako ng brewed coffee nyo. Okay. Ay, ang gwapa gid sa inyong coffee, ah. So, miss, order ko sa inyo, gusto ko sa imong waffle at saka yung, yung French toasty. Namit, French toasty. Tuod. Namit. Sige. Anong oras mo mag-abli di? Sa adlaw? Every day, sir. We are open every day, 9 to 6 p.m. Wow, may branch pa mo? Yes, we have another branch at Shopping, Nara Avenue. Okay. Thank you so much, miss. Okay. Thomas. Yes. Thank you for letting me try this wonderful foods and of course your signature coffee here at your place. Thank you so much. That's my pleasure. Kani this is the waffle with scrambled egg and bacon jam. Oh, waffle kani atsara, grabe bit, tilaw na to be.
Different, isn't it? Grabe. Murag fireworks of explosions sa akong mouth. Dalang klase, Yeah. texture, lasa. And the atsara, surprisingly. It works, doesn't it? Yes, correct. Ni compliment siya sa bacon, Yeah. sa smokiness sa bacon. Yes. This is your French toast. This is the French toast. Okay, are you sure you don't wanna eat? No, dili ka not- matintal? not this- Dili ka but- matintal? Hindi ka Yeah, matintal. actually, yeah, but try to stay strong. French toast. It's flamed with sugar, so it's Namit, no? namit gid. Lamig Nice. kaayo. Lamig kaayo gid. Lamig kaayo gid. I like it, not too sweet. The banana Yeah. flavor actually kicks in, and the smokiness of this caramel, Yeah. caramelize. Yeah. Wow, ang ganda ng flavor. And you don't want it sumot. You still want to be able to finish it. You don't want to give up halfway. Grabe ka soap sa bread, very moist. The interesting part is the layering, the exploration of different textures and flavors. And sometimes you have to eat it and then you have to wait a while and then all of a sudden these kind of flavors You'll pop appreciate. up, right? And this is it, your Yes. signature brewed coffee. So this is the one that I roasted a while ago. Really? So it's not supposed to be consumed right after the roasting, but if it is good, who cares? So this is the Cecilia Cabalida from Mount Apo Anaerobic Natural. Grabe, idol, ganahan It's ko. refreshing, it's juicy as well. Idol sa mga coffee lovers. So, what siya? Cheers. Yeah, cheers. But it's not beer, right? Germans love beer. Tomorrow again. Grabe ka, idol, ang iyang lasa sa iyang bean. Lami gid siya. Ang nakanindot niya, nasa natural, fruity sweetness. Pero coffee, yapon siya, nga black coffee. So again, great job to the farmers. Wow. Nadani ko, ani, this is the ensaymada. Yeah, so this is, you can pretty much only get it here. Very local, very locally made. It's like biting in a cloud. Really? Yeah, so look at that. people just come here for that. Ensaymada. Are you sure you don't wanna eat? No, I'm not. But don't tempt me. Wow. Our friend who makes this. Dude, lami And the funny thing is, if he doesn't feel like making them, we don't have them. Very Yeah. moist, very dense. The cheese. I think this is the best ensaymada na ako natilawan. Madre. So whoever baked this is for you. This is for you, man. I salute. Promise. Requested for a latte. Look at that. 15 ko pa ha. Wow. So it's silky, creamy. Correct. Silky, creamy, and the roast. It's good. It's a good bitter, and the milk is really good. What kind of milk is this? So this is from this Japanese dairy farm company. It's called Tenshin-san. So it's fresh milk. It's pasteurized fresh milk. Okay. We don't put all this effort on creating great coffees and ruin it with bad milk. You know. Correct. I agree. It just has to fit. It should. Thank you so much for this opportunity. You're more than welcome. Your food is really great. These are one of my best outside Cebu foods ever tasted ever. So that means you have to come back, right? I want With friends and family. Thank you so much. Thank you for considering me sa family. Idol, please, kung maaari mo Bacolod, ari mo diri sa Coffee Culture. They have other brands. The second one, akong i-mention. Try their products. Promise, meet this wonderful guy here. He's a Filipino by heart. I'm a reversed Oreo. I'm white outside and brown inside. That's good. Thank you, thank you. God bless your business. Thank you, bro. Thank you, thank you. Wapo, no? Unlimited buffet for only 280 pesos with over 20 po tayo ng mga booths. Grabe, ka-extreme ani nga buffet. Promise, sa 280 pesos na sulit na jud kayo. Dalimang kagnay anli lechon kawali. Anli manok inasal. Anli Mongolian stir fry. 3 minutes luto na ni siya sa. Sige, first time ko kitag Mongolian stir fry nga buffet. Anli seafoods. Dagan pang mga namit na mga putahe mga bay. Free ice cream, unlimited. Mong tanaw aning video, itultulan ta mo magtagbaw gikan pas mo. Dol, so naata diri sa Shano Seafood Grill. Makita nimo ang hidden gem o buffet. Kani ay Nara, Shano Seafood Grill and Bar. Grabe ka solid ba, dagan kay tao ng park. Nara dito. So journey ta mo ha sa sulod, pakit-on ta mo unsay naa. Naa diri seafood paluto. So kaning seafood paluto, na sila mga fresh seafood sa mani. Syempre diri na sila mga fresh fish. Oh, presko pakita na ako no, klaro kayo ay bago pa hiwa. No cost, napod sila no cost brad. Na sila lambay. Oh, grabe, blue crab.
And nasad sila pusit, like sorry, napod sila shrimp. Uy, shrimp, ganahan ko ana. Og napod sila mga fish diri, pompano, I think mga tangigi, og napod sila kaning murag pansat, kaning catfish. Ani siya is a la carte daw kuno ni siya. Pwede mo ka magpaluto per kilo na siya, i-add on sa imuhang buffet on top. Pero lahi isa ng buffet ha. So, diri dol is 280 per head. So, nasa like over 20 selections. So, for example, na siya fish sinigang soup. So, ayun, di ba? So, also rice. Na siya kaning Java rice. Of course, long life. Na siya bam-e. Or sutanghon. Chop suey. Okay, di ba? Then, of course, na siya burger steak. First time ko kita o burger steak. Dire sa isa ka buffet. Grabe. Crispy crablets. Napod siya. So, magagmay na siya na klase. Na siya inununan dire ay. Pero tawag ani nila is fish bistec. Then kani is of course na siya pork menudo. Dahil grabe lang main courses. Then kani na sila fried chicken, brad. Na siya mga crispy cropek if ganahan ka. Of course, sweet chili crab or mga crab, depende. I think magdepende ila ha. So na siya over, lapas yung 10 ka main courses. Sa fried station dol, na siya yung mga nanay cropek, tempura, ug na yung mga klaseng sauce. Pwede nimo mapilian. So na siya kani, og of course fried kangkong, boy. Healthy na siya, boy, 5 kangkong. Syempre na siya tempura, siomai, fried siomai, grabe ka solid. Of course na siya desserts, na siya cakes, mini cakes. Na po siya diri. And the best part is na siya live band. So live band na siya dolo. So maka-chill and relax gud ka og maka-copyright food ko. Nadayta diri sa Shano's Seafood Grill and Bar diri sa Villa Angela, Villamonte, NGC, Don Fernando Avenue, Bacolod City. Isa ni sila sa mga solid na buffet unli. Na sila chewy na dine-in, pabanda, ug private rooms if gusto nimo kamurang duha. Dol, grabe ka solid. First time ko kitag Mongolian stir fry nga buffet. Kana palang daan, daog na. Pwede ko mano? Wow, ayun na dol. Ay, kalami ani dol. 3 minutes luto na ni siya, sir. Sige, 3 minutes maluto na ni. Sir. Dol, na nagidiri sa tutubangan. Nga atong round 1. I think final round na ni. Kaya diet pa beta. Napatay tuon niyo gabi. So, mo diretso lang ko. Dili ko mo review gid tanan-tanan. Basta mo react lang ko diretso lang. Kaya nga oras. Nahon na to ang Mongolian stir fry. Tawa. Sus, ano mo na? Okay. Umingaw ko ani. Gusto ko Mongolian stir fry pila ka years ago. Dito ko sa main courses be. Kani ilang inasal manok look at that. Labi inasal. Kumbira ko simple lang lasa. Okay po. Tawala lempo ba? Ay may lempo. Grabe ka fatty, crispy di pa siya grabe ka parat. Grabe crispy no. Ato ka na ng Java rice. Nasa Java rice yung mixed vegetables. Tamis, alang-alang. Curious ko na ilahang bistec na fish. Mura siya sarsyado lang na isda. Tamis-tamis. Namurag na isuka gamay. Sulit po. Crablets, crispy boy. Ay ginahan ko. Crispy kangkong. Lami lang crablets sa crispy. Grabe kangkong. Dunggan niyo mo ko crispy. Next na po, pork menudo. By burger steak by awa. Okay lang gravy ba? Ang meat food na yung burger steak food, okay. I think mayo ram beef. Tapsoy. Ito ang gugulay eh. Kanya manok. Ay ayos ra. Bihon. Dol, ice cream. Grabe oh. So far, sige mag-review ta. Para na ako niyo, sulit ang mga pagkaon diri. Kumari kay kag Bacolod, lami mo dun mga pagkaon nila diri no. So much more ilang buffet. Although, you know, una lagi mo kay barato ra kasi compromise ang quality. Mag-expect jud ka na kay 280 pesos barato ra gyud na. Pero the point ana niya is limit nilang ingredients, palingkamot gyapon sila nga mulami. Dahil sa kay dili lami unog maayo, timingan sa ninyo nga na moari jud mo sayo aron bago pa luto
Pero always magin sila refill dol, so bago dyan naluto. Dol, solid ang all you can dre ha. Kaingon dyan ako ninyo. Bagay lang dyan mo magdala og kauban. Isa sa mga nagdagdaog nila diri ilang buffet, ilang Mongolian stir fry. Lamihan ko sa ilang pagkatimpla, Mongolian stir fry, and also ganahan ko nga idea nga naa sila lechon kawali nga magpa-chop sila bay. Solid kaayo bay. And the best sa ilang crablet. Exercise ako niya. Napapagtaglaan ng food trip. By the way, free ice cream, unlimited. Ay sila na.